Bakit ba laging nagdurusa? At bakit ba nahihirapan habang naisin ka na ay makasama? Kung ito man ay hamon lang sa pagsunod sa'yo. 95.3 FM. 95.3. Sa Shine FM, tunay kadaugan. Sa Shine FM, tunay kadaugan. Sa Shine FM, Adonai Kadaugan. Jesus, tanging ikaw lamang ang lagi kong inaasahan. Kapag ako'y nahihirapan at pag ang puso ay nasaktan, nais ko'y iyong tulungan upang malampasan ang hirap na naranasan. Minsan tanong ng isipan, bakit ba kailangan masaktan? Ngunit aking naintindihan, ito pala sa kabuhay. Pagsubok lang, pagsubok ay hindi hadlan sa pagsunod sa'yo halubad. Ito ang daan upang patuloy pa kitang paglingkuran ngayon at kailanman. Jesus, tanging ikaw lamang ang lagi kong inaasahan. Kapag ako'y nahihirapan at pag ang puso ay nasaktan, nais ko'y iyong tulungan upang malampasan ang hirap na naranasan. Jesus, salamat Jesus, salamat sa mga paghihirap ko, sa pamamagitan ng mga pagsubok na ito, lalong tumitibay ang pananalig ko sa'yo. Lagi kong inaasahan kapag ako'y nahihirapan at pag ang puso ay nasaktan, mas ko'y iyong tulungan upang malampasan ang hirap na naranasan. Adunay maayo lalo ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahangdi.
pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gusto ko kana apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna imo siyang bahandit kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan kabaguhan kadaugan nagikutlo sa balaan kasulatan tandang butang may katapusan mahanaw ang tanan bisan Ayo, kalimutan punta ka na itong tanan mga Exxon. mahanaw sa Dagatong oras karon alas 4. 17 na sa kabuntag. May buntag, Luzon, Visayas, San Mindanao. Adlaw karon na Martes mga kaigsunan, sa 5 sa November sa tuig 2024. Salamat sa Ginoo sa tanan nga nagwas karon sa Facebook Live Luzon, Visayas, San Mindanao, labi na sa atong mga pinanggang mga follower o listener sa Sign FM 95.3 sa kayang sa inyong mga radyo. Ilabi na sa tanan nga ka mawas karon mga kaigsunan dinhi sa atong live mga kaigsunan ining matahog nga kadlawon ato siyang pasalamatan ato siyang pasidugan ilabi na sa tanan nga nakauna sa inyo nga mga FM radio dinhi sa kabukiran sa Tanay City o sa kabukiran sa Payuan City o sa Pai City Negros Oriental. Ilabi na sa tanan nato mga pinangga nga mga viewer sa Facebook Live Luzon, Visayas, San Mindanao. Bisan pa man sa laing mga nasod. Salamat sa Ginoo sa atong amigo si Pastor Argos mga kaigsunan Arias matulpan niya wala kay live karon pastor ko ato pang isit up doon na patay isit up mga kaigsunan although mga kaigsunan ang FM radio ato nang punaon kaniya mataon-taon na mga kaigsunan ato nagtingog na diri sa kabukiran. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Helda Erhel ba ni mga kaigsunan o ni Sir Mark Marvin Puso from Topas Manhoyo Negros Oriental Auglian ilabi na usab ni Ma'am Linda Angkon ating mga igsoon nag-usap sa ito nga programa ilabi na sa Barangay 4 sa Senior San Jose Chapel diya sa Tanay City mayong buntag kaniyang tanan diha sa Tanay City ilabi na sa taga Senior San Jose Chapel igsoon uban sa inyong mga kaubanan manang atong pasalamatan sa Ginoo ang ining atong nga programa wala gyud tay dapigan nga relihiyon kundi ang ato nga pagtulunan nini nga sayo nga kabuntagon pagtuon sa pulong sa Ginoo o pagkinabuhi niini mao ra gyud ay importante mao na nga ang ato karon nga topic mga kaigsunan kindliness pagkamaayo ang pagkamaayo mga igsoon mao na importante wala nagbasig relihiyon wala nagbasig denominasyon wala nagbase sa title sa simbahan kundi nagbase sa balaang kasulatan. Ang atong tema karon mga igsoon love for kindness ipaghigugma diha sa maayo mao nga ikaw ug ako kung mahigugmaon ka sa maayo it meaning to say dili ka mahigugma sa dautan amen ba dili ka mahigugma sa pagbuhat og daotan mao nay Ginoo igsoon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Linda Angkon Asti. Good morning sir. Good morning Pinas watching from New Zealand. Wow. Abag-o natong viewer from New Zealand. Karon pa ta maka tingali pa first time ni Ma'am
nga nagwat sa atong programa from New Zealand. Although magkaigsunan, doon na ito'y taga-Israel kaniadto nga nagsunod sa atong nga programa. Pero magkaigsunan sa diha nga doon na ikagubot tali sa laing mga nasod usab pagsugod yun sa Jerusalem katong pagpirmirong paulan sa mga rakit. Mautoy pagsugod kani atong may mga tingali, mga dugay ng panahon Exxon. Ano na yung mensahe si Pastor Argon mga kaisunan Jacob Arias, profile ni sa iyang anak. Ano na sa mensahe mga Exxon. Salamat kayo Pastor sa mga pulong mainiton o mga pagdasig kan Pastor, sa inyo ang kapatita ko man sa inyo ang si Pastor Arias dia sa Manialas una nga usa sa speaker na itong mga panahon na kauban na mo kaniadto sa una nga grupo nga tagabayawan ko siya maisuot nanganingon siya nga pagpaila-ila isa taga-diri dahil mo Pastor. Salamat sa Ginoo nga sa mga alagad sa Ginoo nga nahimamat eksoon o naila-ila dili lamang sa mga nagkalaing-lain nga mga pagtulungan kundi akong ipasalamatan ang Ginoo eksoon sa dako kay pribilehiyo kagayunan ilabi na sa nagkalaing-laing mga nasod usa sa ato nga viewer karon gikan kayo sa New Zealand. Kumusta man ang inyong mga pagpanarbaho diya sa area sa New Zealand. Ug ang Ginoo mag-amping pag-apipig kanunay pinaagi sa landong sa mga pako sa ato ang labing gabhanan maunay magatabon ka nato Exxon. Mag-ampon sa tama Exxon. Labing gabhanan og mahigugmaon ka nga Dios Amahan. Salamat o Diyos sa lain usab nga panahon nga ihatag ka namo laing kusog, laing gininhawa ug oras nga imong gipiyal ka namo nini mga takna karon. Salamat o Diyos sa tanan karon nga nagasunod nining mao nga programa sa among mga pinalangga nga mga follower ug listener sa Sign FM 95.3 ug sa tanan karon nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao. Ilabaw sa tanan sa laing mga nasod Lord, imo silang ampingan, imo silang tipigan kanunay sa ilang mga pagpanarbaho sa tanan karon o Dios nga nagapaminaw sa mga obligasyon nga imong gisangon sa matag usa. Ikaw magabless kanunay, magaamping, magaproteksyon sa ilang mga pagpanarbaho sa pagtudlo man sa mga negosyo sa kinan, mga pagpanarbaho man o Dios. Ikaw magapanalangin kanila. Salamat Amahan ining takna ug dapit sa kabutagon nga imong gihatag kanamong tanan ilabi na sa tibok na kong panimalay sa among tulo ka mga anak sa akong ugangan sa akong asawa karon ana sa PSA sa Saudi Arabia usab o Dios ang tingin ug tipili kanunay diha sa imong pagkamaayo ug sa tanan nga mga OFW o Dios nga sila naghagog nagsakripisyo para pagsulbat o pagtagpo sa ilang mga panginahanglan para sa ilang mga pamilya. Salamat o Dios na kung mga pag-ampo anak kanimo sa imong mga alagad Amahan nga nagbuhat o nagsakripisyo nga ikaw mapahibalo sa tibok kalibutan nga diin ang imong mga pulong mga mensahe amok ning i-aplikar ug amok ning kinabuhi samtang ano na pa may kinabuhi dinhi sa kalibutan Amahan. Ang imong pagkamaayo, ang imong pagka-Dios nga way sama kanimo, imong gipadayag sa tinuod-anay. Salamat o Dios ninitab na ug dapit sa pagpuntagon karon sa mga katawhan karon sa mga FM radio, sa ilang pag-abli, sa ilang mga radio, mga kaigsuonan, ilang madawat ang presko nga hangin, presko nga kusog, presko nga kagawasan gikan kanimo sa matag usa kanamo karon labaw sa tanan sa nagapaambit nini nagasir nini mga programa. I declare blessing sa matag usa, I declare prosperity Amahan
nga diin ang kadaugan kasiguruhan na anang yun kanimo ang tanan nagagikan. Salamat o Dios sa mga pagpanarbaho. Salamat o Dios sa mga trabaho nga imong gipal kanamo. Imong gisalig kanamo Ama. Mga butang, mga profesyon, Lord tanan ikan kini kanimo Lord. Mga pagpanguma dinis kabukiran bisan pa man sa mga pagpumuhi ikaw o Dios mga panalangin ini tanan nga imong gipiyal kanamo agayan ka namo kapasalamatan ini tungod kay wala kami arang mahimo kuno ikaw sa among mga kinabuhi labaw sa tanan nga mga magtutudlo dinis kabukiran diya dinis sa mga kabukiran o Dios nga naghatag og panahon aron ang among mga kabataan maedukar o Dios. Salamat o Dios intak na udapit sa kabuntagon bisan pa man sa among station manager Pastor Gideon Canilario, Pastor Aracel upat silang duha ka mga anak nga naghago usab aron ang imuhang mga pulong mga mensahe mahatod sa naglaing-laing dapit sa suok sa kalibutan Ama. Sa among General Station Manager Reverend Kim Ryan Makasao uban ni Maesa bisan pa man silang duha ka mga anak sa tanan nga mga DJ sa Shine FM sa tanan nimong mga alagad sa tanan nimong mga katawhan nga nagtuman nagkinabuhi sumala sa imong mga plano kabubuton o Dios bisan pa man o Dios diya sa dapit sa area sa Tanay City Lord ako mga pag-apo sa nga kanimo panalangin ang matagusan nila ka makinabuhi dungog himaya nga nalangyon kanimo ang tanan pinagi sa ngalan ni Jesus ang tanan magingon amen o amen. Salamat sa Ginoo maigsoon sa inyo nga mga mabulokon nga mga mensahe nga gipaabot dinhi sa ato nga programa. Ilabi na sa akong amigo diha nga faculty sa criminology mga kaigsunan nga si Sir Marvin Buson. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi sir o sa imong pagkamayo na sa Dios walay nalilom sa katapusan nato nga makinabuhi. Ilabi na sa ato mga kaubang mga faculty diya sa naglaing-laing departamento diya sa Pai City Campus 1 o sa Campus 2 nga nahimo usab natong kapartner diya sa pagtudlo o pag-edukar sa mga kaestudyantihan. Ilabi na usab sa atong mga magtutudlo dinhi sa eskwelahan ikan sa elementary hangtod sa high school. Og salamat sa Ginoo sa mga panahon nga inyong gihatag kanamo kanato og sa inyong ubos nga lagad. Labi na usab sa ato ang mga school head ni Sir Jumari Katubig o sa atong school head sa senior high school nga si Sir Raul Raimutina. Mga faculty and staff o sa tanan nga mga ginikanan akong ipasalamatan ang Ginoo sa matag usa ka mga kinabuhi. Kung adunay mensahe si gikan kayo sa Barangay 4 diya sa Senior San Jose Chapel anong gikuha barangay adunay mensahe may sun ako ra ni gitry man kaigsunan kung sa mga mensahe. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi diya sa Chapel mas dili muna ila San Jose Chapel sa Buanga. Samura mao ni address mga kaigsunan diya sa Barangay 3. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Kanunay usab nga nagasunod ining ato nga programa. Labi na sa ato ang mga kaigsunan dinhi sa kabukiran sa tulo ka mga city mga kaigsunan sa Bayawan City diya sa Barangay Maninihon. Abot man ta diha mga kaigsunan sa Manggahan. Kutob sa maabot sa ato nga power o frequency sa FM radio diya sa Atbang sa Kanwi sa dapit sa Bato-Bato sa Mainit sa dapit sa Latawan kutob sa Atbang nga area niya dili magyud kuso kay ning ato nga frequency muna nagampo sa ni nga ato ni nga mapapusgan o gamay lang kung kay do na may requirements sa nga anak lang sa tagutob mo kuha mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo ilabi na diya sa Kandahuyon abot sa tas Kandahuyon sakop tingali na sa Dawis or sa Bais pa mga kaigsunan.
diya sa Kandahuyon, diya sa dapit sa Alangilan. Una nga kining ato nga pagsakripisyo o paghago wala nato ni nagbase sa ato ang kahago kundi nagbase ta kanunay sa pagkamaayo sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Alejandro Cueva. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Sir, diya sa Pai City, atong amigo mga kaigsuonan. Pastor, salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Nga kanunay nga naghago usab, ilabi na sa ako ang igsuon. Si Brother Raymond Candelario from Cavite City. Unang ako lang yun nga mapagdasig. Adunay mga pagsulay nga moabot nato sama sa imo nga kapikas kinabuhi. Unang kaniadto maigsuon 2014. Pag uli yun sa ako ang wife, ikan sa Malaysia, nagkasakit siya o toxic winter. Unang dilisap na ordinary nga sakit, while may na medical sa medical center, giresitahan mi og tambal nga pertigong mahala. O niya ka ng toxic winter, dili na sa winter nga naasgawas nga makita lamang sa ato ang panlantaw kundi ang toxic inside ya dili sa imong tunlan. Una nga pag uli niya dili na ko ni siya kaulaw ning siga iyang mata kanya nadiwang siya. Una nga namalandong ko ba sa iyang pag-adto sa laing mga nason, nakaingon ko nga sa imo pag-adto sa imo laing mga nason sa tawhanon ba nato ng mga pinulungan maunay nadala nimo. Pero katungkan nandun ako'y plano o pamaagi sa Ginoo. Una nga, wala mi kawadig paglaom while ang laboratory sa medical, medyo o mingon ka nga medical, dili na siya basta-basta ang mga resita kay private man na siya nga hospital. So, una nga, nag 1,000 tingali tong adlaw ang iyang resita maigsoon para ra gyud sa tambal. Pero tugan pinagluri maigsoon na ayos siya. Wala na itong sikwiter maong gani nga nakabalik na sab siya karon sa laing mga nason iya sa Saudi Arabia. Dunay mensahe si Brother Raymond Candelario maayong buntag pastor o sa tibuok mong pamilya maayong buntag sa tanan sa namati aron sa iyong programa maayong buntag sa tanan pastor. Salamat sa Ginoo. Una nga buhing kadaugan o dili kinako ikalimtan ang pagkamaayos Ginoo. Una nga ang atong topic karon gikinahanglan higugmaon nato ang maayo. Kay ikaw ug ako pinaagi sa pagkamaayos Ginoo sa iyang tinuod nga gugma, ikaw ug ako iya gyud ang ipasay. Gipatagasan tag dugo dito sa cross. Wow. Gidukhan ikaw o ako gidukhan ni Jesus dito sa cross sa Kalbaryo aron ang matagusa ka nato mapasaylo. Adunay mensahe si Sir Alejandro Cueva. Salamat kaayo pastor makapadayon ka sa pag-awhag sa maayong balita sa pulong sa Ginoo. Ining ato nga trabaho maigsuon wala dili siya nagbase sa gitawag nga sakripisyo diha sa kahago sa tawhanon pagka. Nagbase ta sa pagkamaayos Ginoo. Kaya kung nagbase ta sa atong kahago, kapoy ang trabaho. Siyempre maigsoon ang atong pisikal nga bahin na kinahanglan o panahon sa pero kiniktanan nasayod ko na ang Ginoo na himuon din. Nasayod ta nga sa atong pagsakripisyo, paghago, pagmata lamang sa sayong kabutagon, dili na lalim. Mismo sa atong kaugalingon, dili na lalim. So, apat dili na ito ikalimtan ang kaayuhan, ang pabor na gihatag sa Ginoo kanato, even sa tibok natong pamilya. Last week mga igsoon,
sa kahimtang sa among gamay nga anak nga matamlay tungod sa balatian apan tugad bidaglory iya gihatagan og kagawasan sa balatian karon may igsoon wow enjoy na kaayo ang among anak kusog nang mudagan mutagbo na sa iyang amahan nga inikabot nako panghiling dayon sa pag magbuha dayon kay excited lagi kun unsay nasulod muna nga kitang mga ginikanan kitang ang mga amahan inahan o papa ang atong kalingon ang atong pamilya ang atong inspirasyon sa kinabuhi ang atong pamilya labaw sa tanan ang Ginoo nga mo'y tag-iya sa atong kinabuhi doon na may moabot nato ang mga pagsulay moabot nato ang problema moabot nato ang kawalan o igsoon wow magagamit siya mga tao nga mag-supply kanimo hinumdumi mga igsoon walay nalidog sa Dios walay makulang kaniya matod ka diha sa Salmo 23:1 The Lord is my shepherd, I shall not want. Siya ang akong magbalantay walay makulang ka na. It meaning to say kung ang Dios mo ay magbantay ka na to dili ka makulangan dili ka niya pasagdan dili ka tinayabiyaan sa bisan kung sa natong panginahanglan kana siya maigsuon among ginang nasinati sigat makaniadto sa akong pagkagamay antong dunay kagalingon nga pamilya napundar nga kagalingon nga pamilya uban sa tabang sa Ginoo labi na sa kinabuhi ni Brother Lara Fuentes salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi diha sa Maynila uban sa imong pamilya uban sa inyong tulo ka mana salamat sa Ginoo mao man ni primero nato nga na-under kaniadto sa 2007 mao ginato first time nako kapag handle sa nagpart-time ko nga nagtudlok kaniadto mga panahon na una nga mga buutan nga mga estudyante na himong successful sa kinabuhi wala nila hikalimti ang mga advice kaniadto mga maayo nga pagtulungan sa kinabuhi o kana ikalipay na dili lamang na mismo kami malipay kung dili ang Ginoo malipay kaninyo kanatong tanan nga nahigugma diha sa pagkamaayo ikinahanglan dinis kalibutan na igsoon dili na magbase og relihiyon dili na magbase pundok og denominasyon o simbahan diin mata nagapasilong diin mata nagapangalagan diin mata nagpili sa adlaw na kita muduol sa balay nga alapuanan ang gibasihan diya sa mga kasulatan hinumdumi ikaw ug ako kitang tanan gipakamatyan ni Jesus Christ ang sa krus walay gipili walay pinalabi mao nga dapat ang matag usa mao na mo abli untak sa atong kasing-kasing aron walay irgo, walay debate sa social media, walay paglantuging tali sa mga relihiyon o grupo dinhi sa tibuok kalibutan. Ikaw o ako matag usa ka nato mga tubang lang yun ngadto sa manan sa atong lamignon nga amahan. Dunay mensahe si Brother Raymond Candelario. Amen. Ikinahanglan ibutang sa atong kasing-kasing isilsil sa atong alimpatakan nga kitang tanan lumalabay lamang dinis kalibutan tanan natong kanahawtan karon ato ra gyud ang biyahe wow talikdan bisan pa mga butang nga atong karon naangkon dili man sayop nga moangkon tag mga butang intras buhi pata apan dili ta magpaulipong ni bisan kinsa niini dili ta magpaulipong sa bisan unsang butang nga atong naangkon dinis kalibutan kun dili magpaulipong ta sa Ginoo nga mo'y nagprovide ibutang sa atong kasing-kasing ibutang sa atong una-una aron ta dili makalimot sa pagkamaayos Ginoo ikinabuhi nato ang pulong sa Ginoo mao nga ang ato nga topic karon maigsuon
kindliness, pagkamaayo. Mahigugmatas pagkamaayo, dili na mo higugmas pagkadautan. Kay kung ang tao mahigugmas pagkadautan, bubuhat magud pagkadautan. Apan kung maghimo mahigugma ka sa pagkamaayo, wow, bisan gani ang imong kaway kaya nimong higugmaon. Diba? Dili makalayag sapok, dili makalayag bubot, dili makalayag irgo, pero dunay pero ipagawas ang kamatuoran, kay ang kamatuoran maghatag ka na itong kagawasan. Wow, diba? Kisa may layhan nga hatag ang kagawasan, even gani ka ng mga binilanggo or mga piniriso, naghandom magani na nga makagawas aron makakita sa nindot nga kahayag sa palibot. Ibin ba? Dunay rason, dunay igong rason nga maunay maabot sa tao. Mao nga ikaw ug ako, dunay rason nga moabot nato mga pagsulay. Dunay rason, igong rason, igsuon nga ikaw ug ako gitistingan sa atong Ginoo kung kaya ba nato ang mga pagsulay. Apan niingon ang balaang kasulatan, dili siya muhatag og mga pagsulay nga labaw ug labaw pa sa imong kapasidad. Siya ang Dios mismo nasayod sa imong kasing-kasing. Nasayod na siya sa imong ugma. Wala patagitagik sa sabakan sa atong inahan, nahibalo na siya sa atong padulngan higala. Atong aning basahon sanglit ang atong oras nagdagan. Niya mo continue man ta maigsoon sa atong mga greetings. Kay pila na ta ka mga panahon wala ta makagrade sa atong mga kahigalaan nga nagpalibot dinhi sa mga FM radio ang ilang mga pangalan. Kanunay nato na nga gitumbaya, although human niining ato nga pagpaabit sa mensahe, ato ni nga paningkamutan nga mapadayon aron ang ato nga mga kahigalaan nga na makugihon nga nagsunod ninin ato nga programa, naghago usab sila. Kamo naghago mo, kung wala mo'y kwarta, wala mo'y ka-open sa wifi, dili mo ka monitor sa ato ang programa. Tanan ninyong pagsakripisyo, tanan ninyong pagpaambit, tanan nga pag-share ninyo sa inyong higala, sa imong isikataw, wow, sama lang sa mo nga nagpaambit sa pagkamaayos kini. Atong aning basahon maison unsay resulta sa paghigugma diha sa pagkamaayo. Imong kaaway kaya nimong higugmaon higala. Imong kontra kaya nimong pasayloon. Imong nasiluan kaya nimong makig-reconcile sa uban. Wow. Makig-uli. Dili kay buingon ta mayson adtos taas or katapusang yugto sa akong kinabuhi, mag-abot ra gyud tas na kongros o niya mag-abot mo sa kongros puro na mo nga matay na maghibal-an ay baka. Hello, wala na. Kaya ang mga patay wala na ipaghandom, wala na sila kalabutan diha sa mga kalihukan sa mga buhi. Wala na, natapos na ang tanan nilang panghandoy kung ikaw o ako makuhaan na sa gininhawa nga gikan sa tong Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Maria Angeline Cadilinia from Saudi Arabia. Salamat sa Ginoo sa inyong mainiton nga pagsunod ni natong mga programa, ilabi na sa laing mga nason. Igsoon, hapit na, pila na lang ka bulan, maigsoon 17 months, 17 na laman ka bulan. Wow, pagkaabot sa gitagal sa inyong pagsugot kanang usa ka tuig pagkasayo dali aragyo na. Unya kung mag-abot na lamang og unom ka bulan, mag-una-una na ka, wow, Philippines, welcome again. Diba? Ano na sa mensahe may suot si Ma'am Maria Angeline Cadilinia. Good morning, Pastor. Have a wonderful day. Wow, maunay nindot ng mga mensahe. Ana atas mapulokon ug matahong nga kabuntagon kay ikaw ug ako
gitagaan og laing gininhawa sa atong Ginoo. Kadaghang mga tao mga kaigsoon nga wala nakamata. Ibig katong artista kami ato mga igsoon nga nag-shooting sila sa Palawan nga gi-idol sa mga katawhan, wala nahanaw ang tanan. Pero mga kaigsunan ang magpabilin ang maayo nimong relasyon sa imong sikatao, labaw sa tanan maayo nimong relasyon ngadto sa atong Ginoo. Di magyuna ikalimtan. Mao nga ikaw ug ako mintras buhi bata, atong himuon ang pagkamaayo, ang pagkabuutan, pagka-Diosnon, pagkinabuhi subay sa balaang kasulatan. Kay talag sa ragyon ang taos kalibutan karon nga wala nagbase sa balaang kasulatan nga nindot kayo ang iyang kinaiya. Manggihatagon, manggiluyon, ug bubuhat og maayo sa iyang isikataw. Labi na karon maigsoon nga grabe na kaayo ka high-tech ang panahon, makakita sa mga nagkalaing-laing mga salita, nagkalaing-laing makita sa mga mata nga supak sa kabubuton o pamaagi sa Ginoo. Pero salamat usab sa Ginoo nga daghan na usab mga teknolohiya nga mga mensahe maabot sa kasatag sa mga pinimalay, pinaagi sa mga FM radio, pinaagi sa social media, daghan usab nagwali sa mensahe sa Ginoo aron ikaw ug ako magkinabuhi niini. Kay kani ato usab maglison man sa ugwali. Ilabi na maisod kung makawali ka, i-personal magyunimo mo atos ilaha, mulakaw ka sama ni Jesus nga maglakaw sa taas o layo kayong lugar. Pero karon maingon ka nga doon na kay schedule nga mag-share sa mensahe sa Ginoo, ato ba kag Maynila, ato ba kag Mindanao, maglantaw ra makas oras. O nya imong flight labi nagsalakyan o airplane. Wow, Manila 1 hour, pila na 1 hour labing dugay or 40 minutes. Dunggo dayon tas airport. O nya kung asa kadapitan nga area ka buat ko, moingon man ka okay. Traffic ron dili, pero dili kalayha ma-traffic maabot ka dayon musayog ko kag mata. Diba? Ikaw ug ako kita nay mangayog pamaag, kita nay mangitag pamaagi nga ang trabaho nato masayon kay ikaw ug ako ihatagan og kagawasan sa atong Ginoo. Muna nga nindot sa karon mga kaigsunan bisan sa ka-high-tech sa panahon nga ang mga tao magkumo na sa gitawag o mga kalihukan sa kalibutan, pero mas nindot sa bron kay mga alagad sa Ginoo. Unang ingon ang balang kasulatan, panglakaw kamo himuang hinun-an ang tanang mga tao, pero karon mag-igsoon din na maglakaw mga alagad sa Ginoo. Kining ato nga programa maigsoon even ang mga kabalayan karon na silang higdaanan na nagpahulay maigsoon naghikay sa para sa ilahang pamahaw na minaw sa pulong sa Ginoo. Wow, grabe sa o niya ang ginuubos nga lagad na ara diris kinatubyan sa bukid sa Tanay City. Katapusang barangay, kinalay ang barangay apan naabotas New Zealand. Imagino na to mag-igsoon kaniadto magpadala kag sulat gikan sa New Zealand, wa pay klaro ni uli na ang tag-iya sa sulat pero ang sulat wala pa. Ako na nasinati kaniadto nga moadto kog Manila kaniadto maigsoon, sige makubalik-balik diha. 1998 nibalik na po ko, halos makugugdili ka aptag tugtungas tuig maigsoon mo pauli man ko, nadugay-dugay ko ni uli ko ato mga 2000. Pero pag uli na ko diri maigsoon ang akong sulat wala pa naabot, pero nauli na ko. Pero karon maigsoon mo ingon ta nga do na kay ticket sa airplane ato kang Cavite, ako maigsoon diha naas Cavite, nagpuyo kasagaran ato mang estimiton ang oras mo flight ag dumanggiti sa airport. Wow, moingon ra mata nga okay kapadulong nami coming bisag mo ingon pa ka maigsoon coming. For example kahapon atong amigo mga kaigsunan nga ming bisita dinhi sa Kabukiran, alas 2 in punto minggikan ko sa bais, iko busing
Mugikan ko sa bais tingali malit ko gamay. Walay 1 hour maigsuon idagan nato gikan sa bais abot sa barangay dinhi sa proper barangay Santo Niño. Nalangay lang kong gamay pag abot sa ulan. Pero ingon anak kaanindot karon dinis kabukiran. Usa sa ato nga viewer karon si Brother Lara Fuentes taga Kanghatap man ni siya maigsuon tuwa na sa Maynila na ni Muyo nanay kag walingong pamilya. Una nga kani adto maigsuon ug karon lahi ng kalainan. Ilabi na sa kinabuhi ni Konsel Remar Dael. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi Konsel. Salamat sa Ginoo, saludo ko aning mga batan-on pa kayong naay nay katungdanan. Sa katalingbanon nga katungdanan maigsoon nagpagamit sa mo nay diha nimo masinati ba dili ikabatan-on ang pagkamaayo sa tao, dili sa ikagulang, dili sa ikaidaran ang pagkamaayo sa tao ug ikaw ug ako ma-adapt nimo ang kinaiya ni Jesus, dili man kagapugong pagtabang sa imong isigatawo, maluoy kas uban, bahalag ikaw lang tawon sa uban nga makaluluoy. Di ba? Ang tao nga makaluluoy, ang tao nga maluluyon maigsuon, wala na siya magmatir nga lang tawon po isa sa uban makaluluoy. Ang iya lang yun nga makita, mapaabot ang kaluoy ngadto sa iyang isikataw, mauna na'y mabutang sa iyang una-una. Maunay prinsipyo sa atong Ginoo. Maunay prinsipyo ni Jesus. Wala siya nagmatir sa iyang pagka-Diyos. Wala siya nagsalig sa iyang pagkagamhanan, kundili iyang gipabatik sa kinatibukan sa tibok kalibutan. Diba? Maunay nindot kung pareha patanang tao sa kalibutan, wa may gubo. Linaw tagtanan nga magkinabuhi dinhis kalibutan. Ang problema manggo dili mansab mahimong mabulukon ang atong kinabuhi kung walay kontrabida samantalang ikaw ang bida. Wow! Ang problema manggo kung ikaw o ako mahimong kontrabida ni atong mga bida. Pero tugat bida glory, nasayon ang Dios nga ikaw ug ako kita maoy mga bida diha sa pagkamaayo kay ikaw ug ako nagkinabuhi sumala sa mensahe sa atong Ginoo. Wala ta nagmater og relihiyon, wala ta nagmater og denominasyon, nagmater og nagsunod ta nga maayo ang Ginoo sa atong kinabuhi. Dunay mensahe si Konsel Remar. Amen. Adunay minsay dawata ang Ginoo sa imuhang kinabuhi para walay bugat na adlaw sa imuhang gipas-an. Amen. Yes. Maora na'y atong buhaton. Dawaton nato ang Dios. Mga mensahe, mga bulong nga makatabang sa atong pagkatao dinis kalibutan. Ayaw nang dawatan ng mga mensahe nga daot nga may makabugat nato maigsoon. Namata ang mga manindot ng mga mensahe. Ibahi. Tanawan ako ng basura maigsoon. Diba ang basura? Mag-ipon. Kung imo nang iipon sa usa ka sako, lata, plastic, mga sudan nga mga baho, wala nimo gi-separate. Unsay mahitabo sa basura? Pagka baho labi na ang mga basurahan kung walay taklop. Ayay. Bisan asa na may igsoon, kapadulong pa ka, nangana na ka sa ilong. Pero imo nang masiparit, mag-segregate, mo sa manang masegregate, ma-arrange ba? Lain ang plastic, lain ang mga malata, lain ang dili malata, lahi ang karton. Wow! Diba, nindot kayo? Imong panimalay, limpyo hisigi. Diba ang imong huna-una, ang imuhang huna kaning imuhang buot, limpyo sa. Maunga ikaw ug ako ang mulimpyo sa itong kasing-kasing una-una, dawato nato ang mensahe Ginoo ug ikinabuhi. Kay pinaagi sa mensahe Ginoo, kita nag-illustrate nga anak sa atong Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Jefferson Pancio Dinila. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Ato man nga under kan atong bro classmate man ni sila nga Lara Fuentes maigsoon. Salamat sa Ginoo. Aduna na po na sila yung mga
mga kaugalingong pamilya. O niya, ning sunod lang nato. O kadaghan sa mga anak. Siyempre, among mga anak tulor ang kabuk maigsoon. Medyo wala lang yun may kayo magpadaghan, magkaigsunan tungkol. Kaya among manang ipanglantaw sa among mga kaagikan ni ato maigsoon. Pero kami ato, ako mga ginikanan, kanang mga ginikanan kalit, padaghan na yung maigsoon. Pasunod, 1, 2, 3, 4, 5, abot 12. Maabot ganin ang upan maigsoon o 15. Pero okay lang mga kaigsunan, basta magbuhat ng yutag maayo. Ato na ning basahon sa ngalit ang atong oras nagdagan. Ingon dire maigsoon, dire sa Lucas, mo ni ato nga tinugdan sa ato nga mensahe mga kaigsunan. Ini paghigugma lagis kaaway. Pagkalisura ra bagyon, higugma sa kaaway unya wa kay palo sa pulong sa Ginoo. Di ra bagyon ta kapaalos. Unsa man ang kapaalos? Di kapailo ba? Pero dias Biblia maigsuon, kung makahigugma o makabuhat ka ani, mahimo kang tinuon niya tinunan. Ingon dire maigsuon sa mga buhat kapitulo 6 bersikulo 35 ngadto sa 36. Ingon dire, higugma hinuon ninyo. Kinsa man ang ninyo? Wala nag-address maigsoon, higugma ninyo ang simbahan. Kundi ningon ang mensahe Ginoo, higugma hinuon ninyo. Wow, di ba? Matag pulong mga kaigsunan diha sa pulong sa Dios, gikinahanglan ato na siyang masimasihon pagsabot, dili nato laktaw-laktawan. For example, maigsuon, nagbunglay kas imong kaumahan, o niya gilaktaw-laktawan nimo tong mga iring-iring, kay hadlok lang kang maigsuon kay ay dili ko anak bubunglay ay kay iring-iring man na, labi na tong mga bungkal nga bitin nagkuag tunok maigsuon nga maoy amo ang gibunglay kani ato sa paleo nang hubag ng among kamot. Inya imo nang laktawan nga maumanay mo patay anang mga mais. Mao pa nay unahon nimo patay ng mga isog nga mga sagbot na igsoon. Unang ikaw ug ako mga kaigsuonan, ang mupatay sa atong tawhanon, usab na mupatay maigsoon, muwala ba sa atong tawhanon kinaiya? Ang Biblia lang yun, kimubasa ka, wow, salamat Ginoo. Ngayon mo kong ikoreksyonan ani kay nalapaw na ko gamay. Salamat sa Ginoo ni Virgie Aguafeld from Sikihor, atong amigo diha. Kumusta mo diha, brother? Diha sa Sikihor. Good morning, pastor. Salamat sa Ginoo. Dili gyud ko makalimot sa inyo ang mga kaayo sa 2022 until 2023. Kutom ko diha mga kaigsunan sa 2023 June 9 tingali mga igsoon, kay naa nabutang dito sa ako ang Certificate of Employment. Mao na nga pila na sab ko katuig dinis Negros Oriental, pagsugod sa FM radio, pagsugod na ko mga kaigsunan yatong mga panahon na naghan pag ay mga pangutana sa kung una-una kasing-kasing. Lord, ikaw naging mag-igo na mo niini. Pag mitinar sa FM radio, pag binulan, siyempre wala tay income, wala tay sweldo. Ang nagsweldo na to ang Ginoo. Siya lang yun nag-provide. Nagamit sa mga tao nga kada bulan, ikaw ug ako, kitang tanan mga kaigsunan, nasa ko nga gikasinati sa atong Ginoo. Ingon ni ana mga kaigsunan nya, sa diha nga ikaw nagmatinud-anon sa iyang atubangan, dili sab siya mamuhikaw sa iyang pagmatinud-anon pag-supply sa imong kinabuhi. Adunay mensahe si Pastor Argon Jacob Arias. Good morning sa akong lula Linda Salazar Arias o ni Lolo Nonoy. Salamat sa Ginoo diha sa Kagsagangkal sa iyahang lola. Salamat sa Ginoo. Dunay mensahe si Pastor Argos. Adunay mensahe usab si Ma'am Ritzy Montoya. Kumusta mamo diha? Sister Ritzy Montoya diha sa Dapit sa Bacolod. Kumusta mamo diha sa Bacolod? Salamat sa Ginoo sa inyohang mga kinabuhi mga kaigsunan. Adunay mensahe si Consel Remar dahil we celebrate Jesus
we celebrate life. Wow. Atong i-celebrate mga kaigsunan ang pagkamaayo sa Ginoo. Amen. Adunay mensahe gikan kayo si Brother BJ F. Warfield, mga kaigsunan, Jehovah Jireh. Salamat sa Ginoo. Adunay mga mensahe nga gipaabot din sa ato nga programa. Ato na nga ipadayon mga kaigsunan. Ingon dire, higugma hinuon ninyo ang inyong mga kaaway ug buhata ang maayo ngadto kanila. Wow. Unsa di ay ipabuhat nato? Higugma hinuon ang mga kaaway ug buhati ug maayo. Dili kay kun ang imong kaaway imo pong giaway, unya imo pong gibuhatan og dili maayo, na pareha na tagbuot sa nagbuhat nato dili maayo. Klaro dili, di ba? Pero kung ikaw gibuhatag dili maayo, unya wala sab ka ming response sa iyang dinautan nga gibuhat nimo, matingala man na. Grabe magprinsipyo ni tawana, na enjoy raman, di ba? Wala man magpatarong, wala man magpairo. Ngano man kay doon na may Ginoo. Ikaw ug ako atong ibutang sa atong una-una ang kinabuhi ni Jesus. Nagpataro pa si Jesus? Wala man. Wala magani siya maunsa. Iya magani gidughan ang tanan. Ingon dire may igsoon, ini maigsoon, maoy lisod. Ingon dire, pahulama sila sa walay pagpaabot nga bayran ka, kay ingon ni ini dako ang ganti nya inyong madawat og kamo mahimong mga anak sa labing halangdon nga Dios. Usa pa di ita mahimong labing halangdon sa atubangan sa Ginoo kun mabuhat nato ni. Ang paghigugma sa atong kaaway, ibig sa atong kaaway makapahimo ka pagpahulam pagani sa walay pakiglalis. Grabe sa, di ba sa mentalidad sa tawhanon nga kinabuhi, tingali na apamas mga Kristohan pagani nga wala pa nausap. Kakun kinsa ang madumtang gyud, may paidili gani mga Kristohan no? Hello, maopay mo himo og motibo nga dili na makigrelasyon, di ba? Naapabanas mga Kristohanon karon kadaghan umagani na mag-away ng mga organisasyon, tali organisasyon sa social media, puro mga pundok mga kaigsunan nag-angkog mga born again. Hello, maumanay taras mga kaigsunan sa mga tao nga layhan lang mahimong mainilas katilingban, iyakan ng katungdanan. Nga kining katungdanan nato dinis kalibutan karon ato ra maning biyaan. Ang katungdanan nimo pagwali sa maayong balita, pagkinabuhi sa maayong balita, pagkinabuhi niini. Wala man nagtudlo ang Biblia nga ikaw ug ako hala pagdebate mo dito pastor, pagdebate mo dito pastora, hala hukmi na sila dito kaysa inyong paghukom ako'y budugang ang naghukom. Wala nagtudlo ang Biblia, kundi ang Biblia nagtudlo kanato ikaw ug ako higugmaa ang imong kaaway sama sa atong kaugalingon. Ahulamon pamangani maigsoon matod pa sa atong gibasa. Ingon diri higugmaa hinuon tan-awa na kon, higugmaa hinuon ninyo ang inyong mga kaaway ug buhata ug maayong ngadto kanila. Grabe. Pahulama sila sa inyo sa walay pagpaabot nga bayran ka, kay sa ingon niini dako ang ganti nga imong madawat ug kamo. Wow, kinsa man ang kamo? Ikaw ug ako na ug kamo mahimong mga anak sa labing halangdon nga Dios. Mangutana ko kinsa man ang Dios. Kay kung ikaw ug ako nakailata sa tinuod nga Dios, halangdon nga Dios, good ka pasagdan.
gyud ka kalimtan. Di gyud ka niyabiyaan. Kay Dios siya sa tanan nga mga Dios. Wow. Hari siya sa tanang mga hari. Ingon diri, kay siya maayo. Tanaw ra gud. Kinsa ang Dios? Kay siya maayo. Ngadto sa mga dili mapasalamaton, ingon man sa mga dautan. Maayo magani siya. Ni atong dili mapasalamaton o gani sa mga dautan. Pero moabot yung panahon nga iya yung hukman. Grabe ang Dios. Ingon diri, ato ning basahon pag-ayo. Kay siya maayo ngadto sa mga dili mapasalamat. Magpasalamaton, ingon man sa mga dautan. Maayo magani ang Dios bisan gani dili mapasalamaton og mga dautan. Kita pa kaha maigsuon nga gibuhatan kag dautan dili ka maayo saan nagbuhat nimo og dautan. Pahulamon magani maigsoon sa walay pamalando nga islan ka, grabe hasa. Moingon na jud ka ay mabuhat ba na ako ni nga gaalboroto pa ni pastor. Wa magani ko katulog gabi kay naglagot ko. Di maayo ko daot sa katilingman, gidaot ko pastor, guol ko kayo. Na ikaw ra gyud mag-uol. Pero kung doon na kay Ginoo, wow, just relax sister brother. Kay mahimo tang labing halandong ato bangas Ginoo kung mahimo nato ni. Ikaw ug ako nakita gyud sa atong Ginoo. Ingon diri sa 36, busa pag maluluyon kamo sama nga maluluyon ang inyong ama. Grabe. Gikinahanglan di ay magmaluluyon ta atong higugmaon ang pagkamaluluyon kay maluluyon di ang atong ama. Siya na ang magpahilona, siya na ang upaangay, siya na mangitag pamaagi para kanimo, para kanako, aron ang kaluoy sa Dios mapadangat sa imong kinatibukan sa kinabuhi din sa kalibutan. Grabe. Dili na ka maglisod tungod kay magngita sa pamaagi. Mangita siyang mga tao sa panahon sa imong mga Panginoon. Mga trabaho, daghang mo assist nimo, daghang mo tabang nimo, daghang mo simpatiya nimo. Sa panahon sa kalisdanan, sister, brother, wow. Grabe. Dili makapugong pagtabang ang uban para kanimo. Hinumdumi mo igsoon dunay nagwali. Dunay nagwali sa social media. Matod pa niya dinis kalibutan. Dunay gamiton sa Ginoo nga pagtabang bisan gani dili kahimo ang kursoso nimong ginikanan. Dili gani kahimo ang kursoso nimong mga igsoon. Dili gani kahimo pagtabang ang imong pinakasuod nga silingan, kundi ang ubang mga tao nga dili nimo kaila o kabisado kayo mao'y gamiton sa Ginoo pagtabang. Mangutakan ko, si Sapira nga nagpakaon sa panahon nga si Elias gigutman sa taas nga hulaw. Nakaila na bang daan si Elias? Wala. Giingnan na sa Dios. Elias, lakaw dito sa layong bukid, kay ito ay usa ka balon nag-andam pagkaon para kanimo. Ikaw ug ako bisan asa kang suog sa kalibutan, bakanon ka ug alimahan kas Ginoo. Adunay mensahe si Pastor Emetin. Good morning Pastor og sa tanan nga mga pinangga nga mga viewer og listener. God bless everyone. Maunay nindot igsoon. Buhaton lang yun nato ang pagkamaayo. Ang pagkabuutan is still the same today and forever. Sikin sa mata kaniadto og karon og sa walay katapusan. Kung maayo ka, maayo gud ka. Pero ang mga hipokrito, maayo ras atubangan, pero sa talikod tinggoy. Pero kung doon na kay Ginoo, nakahibalo kas pulong sa Dios, wow. Doon ay mensahe si Ma'am Norberta kuning pasahon na yun, kimudalagan maigsoon. Good morning Pastor og sa tanan nga mga viewer og sa tanan nga mga listener ni ining imong programa. Niining tag na sa sayong kabuntagon, maayo
kabuntagon dalaygon ang Dios sa kanunay niyang pag-atiman kanato. God bless sa tanan. Wow. Unang ako gyud nga basahon na yung demudagan man ang monitor igsoon. Una nga pasalamat as Ginoo. Ato ang programa niligod ko mo angkon maisod ako aning programa ato aning tanang programa. Kay doon na mo'y mga bersikulo kapitulo nga inyong ipaabot diri ato nang hatag kag panahon. Kay kining ato nga kinabuhi dinis kalibutan ang tinud-anay nga diha sa Kristohanon nga kinabut pag tinapangay. Paghiusa, wala paghiusa og libaganay, wala paghiusa pag-irgo sa simbahan ug unsang simbahan. Hello. Atong amigo man kay sunan diha da San Jose Chapel, Tanay City. Nagwas kanunay sa ato nga live. Mao nga atong pasalamatan ang Ginoo, ikaw ug ako kitang tanan gipangga ug gimahal sa atong Ginoo. Salamat sa Ginoo ni Brother Pops Dillon Mengito Garces from Lapu-Lapu, Cebu City. Ano na sa mensahe maibuntag pastor, ilabi na sa tanan nga nagasubay niining programa. Dalaygon ang Dios, magapanalangin kanatong tanan. Wow. Kanatong tanan. Kanang deklarasyon sa matag usa, kanang kanatong tanan, ikaw ug ako apil na ana. Ikaw nga nagsulti, gideklarahan mismo nimo ang panalangin ang imo ang kaugalingon ug ang uban. Di ba? Mao nga tanang pinulungan sa tawo ato na siyang eksaminon. Kanang kanatong tanan apil na ang gasulti ni ana panalanginan sa Ginoo. Pero moingon ka kaninyong tanan sila na. Di ba? Pero moingon ta nga kanatong tanan, wow, ang gasulti apil nas panalangin. Mao nga ang Biblia atong tun-an pag-ayo aron ang atong kinabuhi haom diha sa mensahe sa atong Ginoo. Ang atong oras karon maigsoon alas 5:13. Dalaygon ang Ginoo sa 5 na ron sa Nobyembre. Pagkadali gyud kay igsoon. Magsigi kog lantaw diri. Murag hapit na maputunga-tunga. Sunod Domingo, sunod Martes maigsoon sa 12 na. Hala. Pagkadali Unang kon ikaw ug ako mabisi kas trabaho. Labi na sa mga trabaho nimo maigsuon nga wala na nimo gihatagan nimo gibugaton kanang imong obligasyon nga penti ng pagkadaghana. Malimot kas pizza. Hasta imong edad mamalimtan na maigsuon kanos man ay kun na tao. Munang mahimuot ang mga kaigsuonan nga may usa ka turbulana or usa ka pizza ha. Disyembre na. Hala Disyembre na. Mao na mga igsoon pero dili magud na makalimot sa pizza kay nabas ato ba nga nagkalendar. Unang diri ang atong mga follower listener matud pa niya nila maigsoon matud pa nila na sila may kasulti dili man ako. Matud pa nila pastor layhan may maminaw kay imo mangbutangan kog oras. Wow, kanon na ipon natong gimensyon ang oras diri. Siyempre, kabahay naman as atong kalihukan. Kay kung dili ta magbantay pud sa oras mo ingon matang ay. Kurang tingpamahaw naman ni. Alas 7, alas 8 unya ang imong tiyan, mabalaan man na nimo mga igsoon nga mura maggutom-gutom naggamay. Nya nalingaw na kasi imong trabaho, di maghatag butag sakit sa mismo sa atong kaugalingon, di ba? Mao nga dapat kabalutang mo manin sa oras, kabalutang mo manin sa kwarta, kabalutang mo manin sa panahon. Ang obligasyon nimo nga gihatag sa Ginoo kaya na nimong obligahon kung kabalo kang mo gamit o mo arrange o mo bahig niini. Pero nakafocus lamang ka sa usa, panalitan naadik na ka sa cellphone, dili man ka mangkinanog lumagis kusina kay naadik na makadiha usa naman ang imuha nga naadikan diha, dili na makalayhan mo pugwat ang imong nabutangan. Ano na yung mensahe si Brother Pops Dillon Mengito maimbutag o nabasa na yung igsoon gikan sa atong igsoon diha sa Lapu-Lapu. Ilabi na sa kinabuhi ni Pastor Rizzy Baldonado nagwas karon gikan sa Basay. Kumusta man mo diha Pastor Rizzy? Diha sa Basay. Kumusta man ang 95.9 diha ni Pastor Renato Saison? Okay ra ba ang FM radio sa diha?
Matod pa niya may suon o niya nga General Station Manager kung nakabisita ba kay mga hapit na sa kabulan ming text na nako nga nairis daw ang mga gipang install dito sa computer katong mga sumba mga igsuon nga gikan gayon nila Pastor Kim nairis man daw niya dito sa computer set mga igsuon. Una nga ako siyang i-advise kung doon na kay mga Christian song diya sa kung doon na wifi connection muna diri mga igsuon kani adto mga kaigsuonan hinay-hinay lang yun nato pag improve tungod kay kani adto dili pa kaayo ko hanas o asa ko paingon kung unsay mga angayan atong buhaton. Siyempre dili biya ta major o computer, siyempre nag-amping sa ta maigsuon niini mao nga gamit gani kami adto pagsugod dire igo ko lay hamo sulod igo ra kong bulantaw na mismo taga diri ko og mismo dinhinat pundar sa among yuta ang FM radio. Doon na tayo mga DJ kaniadto, doon na tayo mga alagad sa Ginoo kaniadto, even si Pastora Imagine, even si Pastor April ni Akabturan, ang atong DJ kaniadto, si Sister Miriam Oyanggurin kaniadto. Ako igsuon, na mismo igsuon sa maong FM radio nga si Pastor Gideon, wala ko mosulod. Musulod tingali ko maigsuon mo gawas lang ko, ano man, na malandong ko sa Ginoo Lord. Kung moabot ang panahon nga makalingkod ta dire nasayod ko nga kining tanan ikaw na'y magapamuhat ini og nasayod ang Dios ni ini igsoon nga dili ni siya ordinary nga trabaho labi na sa pag-atubang ninyo ilabi na sa pagpaambit sa mensahe Ginoo labaw sa tanan pagpaambit sa mensahe Ginoo sa tanan nga mga FM radio tanan nga mga mensahe mga pulong gibantayan na sa katiningban mo hinungdan igsuon tanang organisasyon ang title sa simbahan diri wala nato nagimensyon kay ang kaluwasan sa tao sa ulahing mga adlaw wala nagbase sa title sa simbahan ay mong ipasilog dili nato ni ipadako igsuon hinunoa ipadako ang pagkamaayos Ginoo kay sa diha nga imong ipadako ang pagkamaayos Ginoo wow makita sa Ginoo nga ikaw ug ako nagbuhat sumala sa iyang kabubuton o plano. Doon ay mensahe si Pastora Imagine Candelario. Amen. Mupadayon tas unahan mga igsoon. Ingon ang mga diri sa Efeso Kapitulo 4 versikulo 32. Be kind to one another. Wow, tender-hearted. Ikinahanglan magmaayo ang matag usa ug usa ug ang imuhang kasing-kasing mahumokon unsang nang tender-hearted malumo di ba kung ang kasing-kasing malumo makakita kag tawo nga maluoy ka mubati ka ug simpatiya pero wala gani kay malumo nga kasing-kasing paglantaw nimo ay wa may angay wa mako makaangay ana dili man ako type moingon dayon ang tawanon bang pinulungan dili man ako na type o man say angay wala man ko makras wala pa mo makras pero makakita gwapo labi nagtumot-tibok ang puso wow magsigig pa sigla ang hanto na doon at bandol hello. Pero ang pagkamalumo nga kasing-kasing bisan si kinsa pantaw sa kalibutan nga imong halubilo dili ka kapugong sa pag-entertain o pagtagad sa pagkabaayong gikan sa atong wala kay gipili wala kay gipili mao dinhi sa FM radio tanang katawhan welcome nga moari mo bisita wala mi gipihig nga organisasyon wala mi gipihig nga title di sa simbahan kay kining mao nga kahimanan dili ni kahimanan para sa ipasigarbo kung dili kahimanan ni ngaron ikaw ug ako makapaambit sa pagkamaayo sa atong Ginoo. Adunay mensahe si Pastora Imagine to amen to God be all the glory. Ang tinuod lang yon nga magsunod pagsunod sa pagtuman sa pulong sa Ginoo kay ang tanan natong gibuhat walay nalilong
Ato ning i-play maigsoon walay nalilong sa Ginoo pastor. Labi na para sa iyang kahimayaan. Wa ko'y nalilong. Sabay nalilong maigsoon. Nga even si King David, giingnan niya si King Solomon, anak, wala na bagoy nalilong sa atong Ginoo. Mahimo kang hari sa king harian sa imong amahan nga si David. Iya gyud tong gi-screening pag-ayo si King Solomon. Wala nga, grabe. O nang ikaw ug ako i-training bukad maayo maigsoon kung unsaon nimo pagkinabuhi sa balaang kasulatan. Ayuhan pa kag basi-basi maigsoon sa mga pagsulay. Mga problema apan mo abot gyud ang panahon, ipahilo na gyud ka. Sa hustong panahon, hustong higayon, hustong dapit o hustong lugar nga ikaw ug ako ipahilo na sa pagkamaayo sa atong Ginoo. Ato naning basahon Efeso kapitulo 4 bersikulo 32. Di kinahanglan magmaayo ang matag usa-usa, ang matag usa ug malumo nga kasing-kasing ang dapat. Wow, pakaninduta sa kung maunay kasing-kasing sa tibuok tao sa kalibutan, pagka-enjoy yun. Enjoy yun, maison. Ano man? Wow, magtinabangay man. Dili man mag-idya-idya. Tanawan ako ng pamilya magtinabangay. Dili maglinantaway. Kung doon ay gitrabaho ang usa, dili na magpaabot na istoryahan pa sa obligasyon nga iyang gitrabaho. Diba dili na mangwita? Ato na ning basahon ang Efeso kapitulo 4 bersikulo 32. Kung doon na mo yung mga Biblia mga kaigsunan, ato ning basahon ang Efeso. O Efeso 4 mga kaigsunan. Efeso 4:32. Ingon ang mensahe sa pulong sa Ginoo. Pagkaloy anay hinuon kamo. Diba? Pagkaloy anay. Unsa man ang pagkaloy anay? Pagpaambitay. Sharing. Amen ba? Dili kay naitalabangon, angay tabangan, tabangag doot. Ayay. Wa na. O niya, ang trabaho lang, tawan ra ka maigsoon. Mura pag wala nakakita ni mong katrabaho ka. Amen ba? Pero ang tao nga dunay kasing-kasing nga malumo, dili na ka mahimutang. Dili magani na mahimutang nga siya ray maglingkod. Samantalang ang uban katrabaho. Sa akong kinabuhi nga igsoon, bisan asa ko mabutang. Kapuyan ko ko'y trabaho. Kapuyan kong maglingkod ko. Maslayhan kong doon ako'y ikuri-kuri. Bisan asa panimalay. Kay mao nay ako ang nabatasan, sikat pa kaniadto sa akong pagkagamay. Mumatag sayo alas 2. Ug hantod na mga kaigsunan karon mo na hantod sa ako ang katapusang gudlo sa akong kinabuhi. Mao na gunay ako ang sit-up. Uban ang tabang sa Ginoo. Wenung na nakita sa Ginoo ang atong sakripisyo. Siya na ay nangitag pamaagi nga gipahilom na ta sa trabaho nga iyang gitiyal ka na to. Anak lang pinaigsoon. Sa Biblia may isong di yun kakapialan o di kakapialan. Di yun kapialan sa Ginoo kung dili kakapialan. Biblia yun gatugan na to. Walay musalig na to kung dili na kasaligan bisan sa kamay butang. Kung kawatan tas kag may butang, unsa pa kahasta ko. Kaya mo ingon man ang tao, ayay, dako ra ba ni pastor o usik ay. Nakakawat ra ba kos kamay o niya kaning dako kaya pa ni oy. Mangita ka pa pamaagi migson. Pero salamat sa Ginoo nga ikaw ug ako mabag-o kini. Ang atong kinabuhi inis kalibutan, kitang tanan sama lang sa usa ka bulan nga mupuskat sa panahon nga sa tingguskan. Apan sa panahon nga siya malaos na gyud ug wala na ipagbalik. Ang atong kinabuhi maigsoon ato ning ambingan nga mahimayan nato ang Dios sa atong kinabuhi sa kinatibuk-an mintras napatay gininhawa din sa kalibutan. Ingon diri maigsoon, pagkaloy anay hinuon kamo o pagbaton sa malumong kasing-kasing. Grabe. Unsa man ang pagbaton, pag-angkon, pag-ambit sa malumong kasing-kasing.
You and I, kung akay kasing-kasing nga malumo, wow, di gud ka katabang, dili gud ka kalantaw sa imong isikata. Dili ka kapanamas-tamas bisan sakit ng mga pulo. Dili ka kayata. Dili ka kahimo og buhat nga makapasakit sa imong isikata. Mao nay gusto sa Ginoo sa atong kinabuhi. Pagkaloy anay hinuon kamo. Pagbaton, di ba? O mangani ang tao sa kalibutan maigsuon maningkamot ug maayo kayod bisan asa, bisan unsang trabaho, basta minayo. Kay aron makabaton, o sa man ang makabaton, pastor? Makaangkon ba? Makatagamta. Makabaton sa malumong kasing-kasing. Mangutana ta, kanos amata makabaton sa malumong kasing-kasing kung ikaw nagbasa sa balang kasulatan. Kung ikaw nagkinabuhi sumala sa pulong sa Ginoo. Kaya ang atong gitunan ang Biblia, kinabuhi ni Jesus ang atong gibasihan. Dili kinabuhi ni Satanas. Dili kinaiya ni Satanas ang atong gibasihan. Basihagod na ito, Mason, o sa kinaiya ni Satanas. Di ba? Tik pakarong ingnon, tik pangawat, tik butang-butang, tik daot, tik guba sa kinabuhi sa iyang isikatawo. O sa may mahimo sa social media nga mag-irgo ang mga organisasyon. O sa manang buhata, buhat pa ba na sa Ginoo? Dili, oy. Nalipay kaha si Jesus. Nalipay kaha ang Dios nga nagsudong sa mga organisasyon nga nagkumpati na. Hello, wala. Apan tugad binaglori may sundo na po yung mga FM radio. Mga FM radio. Og nagwali sa social media nga puno diha sa malumong kasing-kasing. Og diha ang timailhan nga ikaw ug ako nalipay nato ang Ginoo. Dili ta mulabag grupo. Dili na to labanan nato grupo. Ang labanan nato maisud ang pagkamaayo lang sa Ginoo. Aron ikaw ug ako dili ka mag-alinlangan kung Tagalog baga. Unsa man ang mag-alinlangan, pastor? Dili ka magduha-duha. Kung naa kay malumong kasing-kasing magduha-duha ha kag pagtabang simong sikatawo, di ba mangita kag pamaagi ka makatuno na lamang. Bisan ka may portion sa pagkamaayos Ginoo nga nahuktan nato igsoon. Tanawa ko diri. Pagka maluluyon hinuon kamo, tanawa na. Pagka maluluyon, magmaluluyon hinuon kamo. Oh, ingon diri. O buhaton. Pagbuhaton sa malumong kasing-kasing alang sa usap-usa o pag pinasayloay. Wow. Makahimo ka mupasaylo sa imong kaaway ug wala kay malumong kasing-kasing, di ba mag-alboroto ra man jud ka. Sang kunam hinuon dili ka makatulog. O diya matingala na nang imong silingan daon sa mato si sister sir brother nga nagdukan-dukan mato naglakaw sa dalan, nag-ana-ana na lamang nagwandog-wandog kay walay tulog kay nag-alboroto kay dunay kontra. O nya lagi wala may malumong kasing-kasing dili mapod ka paalos kay naghari man ang garbo. Ayay. Dili mahitabo nga mapasayloon siya. At tanawa ra gud pag mapasayloon hinuon ka mo. Ipining to si kunaani mo ni dili ka mudumo. Hello. Dili mo dumtan. Kung dili imong giampo na hinuon, Lord. Salamat sa Ginoo. Salamat nimo o Dios himo kong gigiyahan. Ikaw na'y mag-igok sa patagosan na mo kamang kinabuhi. Diba? Mangayo kag pasaylo nga tos Ginoo. Makig-reconcile ka sa mga tao na kasilo nimo. Makig-reconcile ka, bahala gibutang-butangan ka, bahala gi-ensayo ka, taas noo kahit kanina. Hello, paunay prinsipyo ni Jesus. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Raymond Candelario. Amin. Daikon ang Diyos. Sa kinabuhi usab ni Arias Say.
Mini mga igsuonan. Good morning, Pastor. Thank you sa pulong sa Dios sa imuhang gisir this morning. God bless you. Watching from Dawin. Wow, salamat sa Ginoo sa taga Dawin nga nag-watch sa nining atong programa. Kumusta mo diha sa Dawin? Asa man na siya? Sunod man na siya sa Bangkong Sagoy to Siaton. And then paingon sa Sambuangita. And then Sambuangita dayon Santa Catalina dayon Bayawan. Muna kani ato maison ato ra man ang gituyok-tuyokan. Kani ato mga panahon nga nahimo tang VIP driver sa Negros Oriental State University. Nahimo tang driver mga kaigsunan sa presidente sa Negros Oriental State University sa pipila ka mga bulan. Unang gituyo-tuyo ka na to ng tibuok Negros Oriental hasta ang Cebu City, Lapu-Lapu, ug ang Cebu, murag tukaran na namo na kami adto igsoon. Unang salamat sa Ginoo nga sa mga panahon nga ato ba ma-recall ang mga nanglabay nga mga panahon. Katong tanan, ikaw ug ako, ang mga kagahapon dili na siya nato makalimtan, pero pinaagi sa pagkamaayo makaingon ka, Lord, salamat sa mga kasinatian. Among imaginon mga kaisunan 2022 to ang musikihor within 9 months nagkalain-lain kasinatian sa nato sa kalisod man sa mga challenges nga moabot ka nato, pero katong tanan maigsuon gihan-ay na lang yun, gihan-ay ko na sa Ginoong daan aron ikaw ug ako patagam-tamon sa nagkalain-lain nga mga kalihukan or mga sitwasyon sa kinabuhi dinis kalibutan. Sikat sa atong pagkatao maigsuon matakusan nato adunay gihan-ay ang Dios. Ang atong mga kaigsunan naabot na New Zealand, naabot ng Saudi Arabia. Ako nga nangandoy ug moabot kani ato, ako mo'y wala makaadto. O di ba? Nga ako wala mangandoy nga mahimo kong pastor, ako giatagan hinuon tag trabaho niini. Wala na ko pangandoy ang maigsoon nga mahimo ta nga sama niini. Nangandoy ko maigsoon nga magpuyo sa kalibutan nga yanong tao. Okay lang nako nga magpuyo ko nga usa ka ordinaryong tao nga walay trabaho, obligasyon nga dunay kaakuhan labaw sa tanan, kaakuhan. Isip alagad sa Ginoo kay dili gina sa lalim. Dili na sa lalim iso. Trabaho para sa Ginoo dili lalim. Ano ni mensahe si Sister Arias say Nini igsoon, yes pastor, sunod na sa Bangkong Dawin. Una nga mga kasinatian sa kinabuhi maigsoon, wala ko magdahong, nahibalik lang ko dinhi sa lugar nga among gidak-an. Wala man ko mataw diri, dili ko mingon nga sa lugar nga akong natawhan, kaya wala man ko mataw diri. Kaya mo ingon tang maigsoon, sa lugar nga akong natawhan, may nataw ko diri nga wala man. Tuwa man ko nagba, Bayawan. Bao nga, matag-wording ba? Tapos ang patayan. Kaya mismo ang Diyos nakabantay para sa ato ang pinulungan. Even gani ang tao, imong isig ka tao, makabantay man gani, ay, ipasangkilan naman ko ani gamay. Diba? Pero diris Biblia may ekson, inagtangay guni. Dili man po hindi mga ekson nga, tipsing lang, ana-ana ra dire. Ayaw ra pastor kay basi mawadaan niya pagkaisunan, ayaw ra na okay ra na ay. Uyun na hapuloy. Dili man na hapuloy ang kalawasan. Kung unsay naa diha sa imong kinabuhi karon, mao man ay ato bang dito higsoon. Mga follower ug listener sa Sign FM 95.3 sa tanan nga nag-view sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao. Dili madalag haploy imaigsoon ang kalawasan. O manggani lisod ang pagsubay sa dalan paingon sa kalawasan. Sikpit ug hikting itagaan kayong gibawal. Imong kinaiya, imong pagkatao nga tinawanon,
imong batasan, ang imuhang taras, ang ayan nimo ng talikdan. Lord, ikaw na ang mag-iko nako. Ikaw na'y bahala na kong Ginoo. Kung ang Ginoo may maghari nimo, ang imong kinaiya sama sab sa kinaiyas Ginoo. Pero dili na mo'y rason nga ikaw mo'y Ginoo. Ang imong kinaiya sama sa kinabuhi sa Ginoo, sama sa kinabuhi ni Jesus. O sa baday kinabuhi ni Jesus be. Kung magtuon ka kasulatan, ang imong gitunan kinabuhi ni Jesus. Ang iyang kahimtang, ang iyang sitwasyon, ang iyang gibuhat kaniadto maluoy sa mga tao nga nagmasakit, hinungdan iyang giayo, maluoy sa mga tao giyawaan, even gani sa adlaw ipapahulay nga panahon sa balaod pa maigsuon, kang Moises pa ng balaod nga gihatag po dili to kang Moises nga balaod, gihatag to sa Dios nga balaod nga gipaabot pinaagi ni Moises. So doon naman ko'y balaod ni Moises nga wala kay mutis Ginoo, kay gitugutan malamang ni Moises kay pwede manggahi ang ulo. Diba? Muna kung ikaw o ako, kung gahi matag ulo, alaba sa Biblia, kasulatan, di ba, mahubog na itong ulo. May nga pa kang buyag, pastor. May nga po kang buyag. Nga mismo ang atong ulo gahi magyuna impersonal. Pero ang atong kasing-kasing una-una, naan diha sa pulong sa Ginoo, mahumog yun na may suot. Amen ba? Mabangog yun na. Mahingon man na may suot. Ato big sulayan be, kimurang nalato naman ni akong style ini. Di ba? Nalato naman ko sa ako ang pagkataong barumbado. Unang usahay may igsuon. Atong pamalandungan kadunay mga pamilya nga na nagkabulag pinaagi lang yun sa bisyo. Usa sa ako ang napaminawan sa FM radio diya sa siyudad. Matod pa niya usa ka asawa nganing adto sa istasyonan or ning adto mismo niya nakisayod kung unsa yang buhaton sa iyang bana. Imagine nimo iyang cellphone gipaligya sa iyang bana kay gipalitra og bisyo. Gisyabo ingon at announcer nga kinsa mapoy malipay nga asawa nga ultimo nga cellphone gamit kaayo para sa pamilya gikuha pa gibaligya o niya ang iyang mga anak mga igsuon dili na angayan dili na gusto nga muilan niyang amahan. Igsuon ikaw ug ako masubo palandungon ba inis kalibutan mga kaigsunan tungod sa mga gadget o mga bisyos kalibutan. Ang imong obligasyon isip amahan, isip inahan, mawala ang makaluluoy ang imong mga anak. Mauna nga inyong ubos nga lagad kanunay yun nga nagpaabot o mga mensahe nga makatabang, makalipay, makaayo sa panimalay. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Michelle Pagidapan mga kaigsunan nagwas usab sa atong nga programa ni Ma'am Michelle Pagidapan family. Looy kayo. Ako igsuon sa akong kinabuhi even mataglakaw na ako managbuin taon na akong gagmay mga anak. Maguna ng ulo kay magpaamin. Ang atong mga kahigalaan maigsuon nga minghatag po nato og respeto even naas-taas nga rangko mo amin nato mi saludar nato mig ila nga doon natay obligasyon gikan sa atong Ginoo. O na nga even ang Dios igsuon nakakita sa matag usa. Ang atong trabaho karon, ang trabaho nato nagitialan tani ini. Dilisab nato ni angayan ikapasigar ko. Dilisab nato ni angayan nga ikapat ako sa atong kinabuhi. Ang atong ikapat ako igsuon maulang gyud nga maayo nato ang Ginoo. Ikaw ug ako kung maayo kanunay ang imong gihimo sa imong isig ka tawo, why not? Dili maayo ang Ginoo. Ang Dios gugma o diha sa gugma gipadako ngadto sa mga tao igsuon maghari ang gugma wa gyud gubot ang pamilya. Ngano man
puno man na sa kalipay, puno man na sa panaghiusa, puno man na sa pakigdaig. Ang problema kung ang pamilya nagumon sa bisyo, asawa bisyoso, bana bisyoso, kumusta man ang mga anak? Diba? Magdagko silang walay giya, magdagko silang walay insaktong direksyon. Manghinaot ko, mapatagusa ka nato, iningatak na udapit sa kabuntagon, makakuha tag may pagtulunan pinagi sa palang kasuratan ikaw. Ingon diri mga igsoon, ayaw higugmaa ang kaaway, ayaw higugmaa ang dautan. Brother, ayaw higugmaa ang dautan. Kay kung higugmao nato ang dautan, mahimot ang dautan. Hinunoa higugmaa ang maayo, aron mahimot ang maayo sa atong bisita. Amen ba? Ingon ang unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 10. Ayaw higugmaa ang dautan. Higugmaa hinuon ang maayo. Og ayaw pud palusi ang dautan, og dautan. Hinunoa pasli og maayo ang dautan. Maunay gustos Ginoo sa atong kinabuhi. Ingon ang unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 9. Kung doon na mo'y Biblia maigsuot, pwede lang yun makasunod mo sa ato nga programa nini nga sayo nga kabuntagon. Ingon diri sa 9, ang dautan ayaw basli og dautan. Ang dautan mag-igsuot ayaw siya basli og dautan sa. Kung gibuhatan ka og pagkadautan, basli siya pagkamaayo. Kaya diha sa imong pagbalo sa pagkamaayo, wow, nahimaya nimo ang Ginoo. Ayaw. Pailo, paubos, Lord, salamat. Maunay pamaagi o guspos Ginoo sa atong kinabuhi. Doon ay mensahe si Brother Raymond Candelario from Cavite. Amen. Unang dili na mo ika hinako, dili na mo ika taguan kung unsay sekreto sa among kinabuhi. Bisan butang-butangan ta og dili maayo sa atong isigataos kani adto ug hantod nga nahimo ta nga hangtod nahingkod na dias pagpangalagan. Ang atong gihimo kutob sa atong mahimo pagkamaayo lang yun sa tibuok kapilingan. Kung unsa may nabuhat sa akong mga ginikanan, among mga ginikanan mausab nay among isunod. Maunang gipaningkamutan namo nga mga anak. Nga kaming mga anak nga nagdagkog mi, wala mi nakita nga dautan sa among mga ginikanan. Bisan unsa pay itamay sa akong mga ginikanan kaniadto, dili lang gito sila. Moingon lang gito siya. Si mama moingon pasagda ilang ko na sila sa. Si papa moingon pasagda ilang ko na sila sa. Wow. Diha na ko natugkat sa diha na nahimo natang alagad sa Ginoo. Na ang among mga ginikanan wala gud sila masayo. Kay matud pa diri maisuon, ang dautan ayaw basli og dautan. Ang panghimaraot ayaw tumbasig panghimaraot. Grabe sa. Kung gipanghimaraot ka, ayaw siya tumbasig. Ayaw siya basli panghimaraot. Basli hinoon kinig panalangin. Kay gisaaran man kamo sa Dios nga iyang panalanginan sa dihang gitawag kamo niya. Kinsa day mo panalangin nga ikaw di panghimaraot, ikaw kung imo baslag panalangin ang nanghimaraot kanimo. Sa tanan nga naminaw sa FM radio dinis kabukiran, nasayod ang Dios sa matagos sa kanato. Kung naka-encounter o nakasinati mong sama nini sa inyong kinabuhi, kung gipanghimaraot mo, ayaw sila basli. Kasi diha nga, dili nimo sila baslan, imo silang baslag panalangin, hinumdumi ang Ginoo mo panalangin kanimo. Dili ang mga katawhan nga nang himaraot nimo mo balos nimo panalangin. Kay wala sila'y mahimo.
kun dili ang gihimo nila kabugat lang sa imong kinabuhi. Kaguol, problema, kaluya. Siyempre kung himaraoton ka, di ba maluya ka? Apan basli sila kung pagkamaayo, di ba dili ka maluya sa ilang mga pangimaraot nimo. Og diha ang pamaagi, og lutsanan, og panalangin sa Dios nga dili niya kapungan nga ihatag kanimo, ihatag kanako nga nakabuhat sama sa pagbuhat nga ipabuhat sa atong Ginoo. Mangutana ko, unsa ipabuhat pastor? Kani, basli hinuog panalangin ang nang himaraot nimo. Kasi diya nga imo siyang balusan, imo siyang i-response sa pagkamaayos Ginoo ang Dios nga labing kabhanan nga mo'y tinugdan sa tanang mga butang, tinugdan sa atong gininhawa, tinugdan sa atong kinabuhi, tinugdan sa kusog nga atong gigamit matag adlaw ang Dios. Grabe sa. Unsay giingon? Unsay giingon aton ning basahon pagbalik. Versikulo 9 sa unang Pedro kapitulo 3, versikulo 9 ngadto sa unahan. Ingon diri. Ang dautan ayaw basli og dautan. Ang panghimaraot ayaw tumbasig panghimaraot. Balo si Hinoon kinig panalangin kay gisaaran man kamo sa Dios nga iyang panalanginan sa dihang gitawag kamo niya. Wow, grabe pagkanin ko. Diha dahil mo matugkan ang pagkamaayos Ginoo kung maabot nimo ni sa imong kinabuhi. Gibuli ka, ipanghimaraot ka, tanan matang sa pagkadautan. Atong basahon ang mga Mateo kapitulo 5 versikulo 10 ngadto sa 12. Diba, ningingon ang Biblia, tumbas si Hinuog panalangin, kay gisaaran kamo sa Dios nga panalanginan niya. Wow! Kisa may muhatag na itong panalangin. Si pastor, si pastora, simbahan, title sa simbahan, no, dili. Ang Dios nga labing gamhanan, mao'y mo panalangin ka na itong tanan. Ikaw o ako, panalanginan sa atong Ginoo. Dili lamang si pastor, dili lamang si pastora, dili lamang si sister, dili lamang si brother, kung dili katong nagbuhat, sumala sa ipabuhat sa balang kasulatan. Nag-ingon ba diha ang kasulatan nga pinaagi sa organisasyon? Panalanginan ang tao, pinaagi siyang organisasyon? Wala. Tagai ko kapitulo versikulo. Even ang imong kaaway, mga katawhan nga nang himaraot nimo, basli og panalangin kay gisaaran tas Ginoong Dios nga palanginan ka sa dihan imo ning buhaton. Atong buhaton, ikaw ug ako mubuhat niini. Wow, grabe. Unsay giingon? Ang dautan ayaw basli og dautan. Ang panghimaraot ayaw basli panghimaraot. Basli Hinoon kinig panalangin kay gisaaran man kamo sa Dios. Insay gasaan? Ang Dios nga iyang panalanginan sa dihang gitawag kamo niya. Grabe. Mao nga niingon ang Mateo atong basahon igsoon. Mateo kapitulo 5 versikulo 10 ngadto sa 10 sa 12. Tanawa na. Ingon diri mga kaisunan sa Mateo 10. Atong basahon. Bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios. Di ba? Ang pagbalos o paghigugma sa ang nahimaraot niya, di ba? Kabubuton sa Dios. Kinsa may muhatag, kinsa may gasaat nga panalanginan, di ba ang Dios? Hello. Di ba ang Dios dili si pastor, dili si pastora? Dili title sa simbahan, dili organisasyon, dili sa sikta, dili denominasyon. Hello. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Tata Makay Alatan. Kumusta mo dia Brother Tata? Gikan kayo sa Paleo.
Baleo Tanay City Negros Oriental. Atong amigo diha mga kaisunan, ang atong suot nga higala, Brother Tata Makay Alatan. Mga Alatan family mga igsoon, maayong buntag ka natong tanan. Dunay mensahe si Brother Raymond Candelario. Amen. Tanaw ra gud mga igsoon. Ingon diri mga igsoon. Bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios, kay mahisakop sila sa paghari sa Dios. It meaning to say, katura di ay nga gilutos pinaagi sa pagsunod sa kabubuton o planos Ginoo, maoy mahiapil sa paghari sa Ginoo. Alang-alang mahiapil to mga tao maisun nang himaraot nimo, mo'y pagka-unfair. Hinumdumi maigsoon ang paghukom sa Dios, hustisya o kaangayan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Jason Marquez Cadelenias Canelias sa mga Canelias family. Maayong buntag kanatong tanan. Ang sa giingon diri maigsoon, bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios. Di ba? Ang atong gibasa karon nga kung ikaw ug ako gipanghimaraot pasli hinuon og panalangin kay gisaaran kamo kinsa man ang kamo, ikaw ug ako na kamo. Ingon ang Dios. Wow. Ingon ang 11. Bulahan kamo kung biay-biayon og daog-dagon kanang panghimaraot sa mana paagi manas pang kanang pag biay-biay, di ba? Pamaagi manas panghimaraot. Musa man ang BIBI, dili na panghimaraot. Ang panghimaraot man na. Nga mo ingon, na mapordo yun ka. Ikaw wa na kay kaluwasan. Kay ang tinuod nga naay kaluwasan, kamera, kamo, dili mo. Musa man na, di ba panghimaraot, pag-judge. Pangutana ta mga ekso, sure na mo. Sure na ang tao nga magsultik sa mani ana. Nga ang sure nga kadaugan, wala pa man. Mahimo rama kang sure mga kaigsunan kung nagkinabuhi kas balang kasulatan. O pagsige ka pang himaraot sa imo si kataw, sure ka madaugon maluwas ka. Dili oy. Ang imong himaraot, wala nimo mubalos. Kato mo'y maluwas kay naa nas Biblia. Pasli hinuon og panalangin. Nausaw man na. Kay maumanay na as kasulatan ato ning usbon. Aron matuman yun ng mga katauhan nga sama ni ana o huna-huna nga manghimaraot. Kanaghan kayong mga tao nga kinayag manghimaraot sa silingan sa isig kataw, bo judge, wala na hinuon na uminto. Pero kato mga tao nga gi-underestimate, ayay, ning koge, ning trabaho, wala nagpaapikto. Giuswag sa atong Ginoo, nablis pag-ayo, ang nanghimaraon, nagsigil lang gyapon pamantay hantod karon, wala gyapon kausbanan, nag-ayo-ayo lang gyapon kalison. Di ba? Nagproblema na hinuon og samot. Pero ang gipanghimaraot, wow. Taas noo kahit kanino, kay naghari kaniya ang Ginoo. Ikaw ug ako, ang Ginoo gi maghari, ma-enjoy ka everyday. Amen ba? Ingon dire, buhatan kamo og biay-biayan og daog-daogon sa mga tao og butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod sa iyang pagsunod kanako, paglipay og pagmaya kamo kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo dito sa langit. Asa ang ganti? Sa kalibutan? Was langit igsoon. Wala sa kalibutan. Kay ang ganti din sa kalibutan, ayay, mahanaw ra na. Kanang corona, mahanaw ra na, malaya ra na. Pero ang corona nga giandam sa Ginoo, bag-ong langit o bag-ong yuta nga ikaw magkinabuhi dito, walay kagulanan, walay kasakit, wala nay luha, kay mismo ang kordero mo'y mupahid sa atong mga luha. Asa man po nababasa, pastor, ato nang basahon sa pinadaya. Nga sa panahon nga ikaw ug ako magpuyo dito, wala na'y kasakitan.
Atong basahon Nixon. Kung sa gingon diri, bagong Jerusalem. Kita diri maigsoon ang ato ang puloy-anan. Moabot ang tornado, maigsoon, moabot ng linog, mahanlok pamagani, bisag unsa pa ka ligon ang mating sa ribar. Kay agra man na maigsoon, kaagyan na og hurricane natong gikan sa katong niabot sa Florida nga hasta mga auto, hasta mga building murarag papel maigsoon. Unya mao na itong ikapasigar ko sa katilingban nga mahanaw ra na, tayon ra na. Hello. Dili man sayop nga maningkamot. Dili sayop nga muuswag ka, basta ang imong pag-uswag pinadiyos. Kabubuton og plano sa atong Ginoo. Mao nay nindot. Kay ang Dios mismo gapahimutang nimo. Tanawa ra gud ang mga tawo nga maghatagon. Nga moingon maison mao ra magud ni ani amo kinaaya pastor. Kani adto og hantod karon iya ato malantaw magkaison giuswag man Ginoo sa Ginoo. Pero katong mga tawo nga himantayon madamot kung Tagalog pa mais madamot, maramot. Magsige ra pamantay. Antod karon mga kaigsunan ako mga paglantaw gisabot ta Hinuon murag gyapon nakubol. Hello. Laman. Wala man ka kakita o kasunod sa pamaagis Ginoo. Kay lisod lagi ang pagbuhat. Paghigugma sa kaaway. Kung himaraot, balosan pag himaraot. O mag-una-una pagpanghimaraot. Pero ang ipanghimaraot nga nakabalos ka balang kasulatan, ayay, to God be the glory. Kay naay pulong sa Ginoo. Ikaw ug ako kung doon na kay pulong sa Ginoo, grabe man. Digod ka matarog. Digod ka maunsa. Nanuman, dunay Ginoo nga tag-iya sa tanang panalangin. Panalangin nga dili pinaspasan. Unsa man ang pinaspasan, pastor? Panalangin nga pinaspasan, kinuha ra na nga wala hinaguan. Pero ang tinud-anay nga panalangin, gipatuluan na nimong singot. Gisakripisyo ang imong kinabuhi aron ka makaangkon sa panalangin. Panalangin nga tinud-anay gikan sa atong Ginoo. Adunay mensahe si Brother Jason Marquez Canielas. Good morning, Pastor. Shout out ko sa tanan nga anak sa Ginoo. Hangtod may kinabuhi, magpabilin ta sa kamot sa Ginoo. God bless, Pastor. Wow! Maunay nindot ng mga mensahe. Pakiksaat sa langit ng tang-amahan, hangtod may kinabuhi, alagaran na to ang Diyos. Atong i-play maeksoon, hangtod may kinabuhi. Niya mo padayon ta mga kaigsunan sa itong mga greetings o mga pagpangumusta sa mga awit makalangit. Pwede na yun mo mga kaigsunan mo request awit makalangit. Atong i-play mga kaigsunan hangtod na'y kinabuhi. Ato ra gyud ang gipahao mga kaigsunan na gikan sa mensahe sa atong igsoon karon nga viewer sa mga Marquez family. Hangtod may kinabuhi magpabilin ta sa kamot sa atong Ginoo. Ibinagi sa kamot sa atong Ginoo, ikaw o ako sigurado. Wow! Dunay katuyuan ng Diyos sa matapos sa kinabuhi. Na ikaw o ako nakahimamat pinaagi sa social media o pinaagi sa FM radio na pundar kining FM radio ang 95.3 plano o katuyuan sa atong Ginoo. Dili plano sa tao, dili plano sa simbahan, dili plano sa sikta, kung dili plano sa atong Ginoo. Aron ikaw o ako makahimamat pinaagi ining atong mga programa. Dalay ko ng Ginoo, manginaot ko maadto na tayo nakatunan. Sa samang tagna sa samang higayon, magkuban-uban ta o magkanawon ang Ginoo magapanalangin sa matagusa. Kaya ubos ngalagan, kanunay naglikod, kanunay nagdasig, nagbase sa balang kasulatan, aron ikaw o ako magiyahan sa mensahe sa pulong sa atong Ginoo. Ano na yung mensahe si Brother Raymond Candelario? Amen. Salamat, Pastor. O sa mga pulong nga
nagapahinumdum sa matag usa aron magkinabuhi. Wow, magkinabuhi sa kabubuton sa Dios. Salamat, Pastor. Ikaw o ako kitang tanan magkinabuhi sumala sa pulong sa atong Ginoo. Kaya kung ikaw o ako kitang tanan magkinabuhi sumala sa pulong sa Ginoo, walay gugot, walay kapingking, walay kalisod nga moabot sa tao kundi lindot ang atong kinabuhi. Nasalamat sa Ginoo. Ang atong mga kagalaan, mga kaigsunan nga kanunay nagasunod diha sa dapit sa Kagway. Ato nang i-continue mga kaigsunan saglit ang atong oras nagdagan. Ingatag na og dapit sa sayong kabuntagon ninipit sa 5 na sa Nobyembre. Maimutan ka natong tanan mga kaigsunan kus Ginoo, mga pamugaw sa tanang mga follower ug listener sa Sign FM 95.3 sa dial sa inyong mga radyo. Nga naglanog-lanog mga kaigsunan din sa kabukiran sa Tanay City, sa kabukiran sa Bayawan City, sa kabukiran sa Bay City, hangtod may kinabuhi, hangtod may kininhawa, alagaron nato ang Ginoo, kay siya lamang magtagpo sa tanan nato mga Panginoon. Katuyuan, inigsubong ko sa kalangitan, mga bulan o kabituunan, imong ipahimutan. Mga pag-antos ng kinabuhi. Okay, suot-suot sa kasagutan, sa kasakas sa kabukiran ng karga, ang mensahe Ginoo nga mo'y butugan sa tinud-anay nga kamatuoran. Maimutan ka natong tanan diha sa tanan nga mga follower listener sa dapit sa Kagway, labi na sa tanan nga mga Tapdasan family, sa pamilya ni Brother Ranel Alberio Tapdasan, ang ni Sister mga Dalmasio family o mga Suarez, Sister Nelly Dalmasio Suarez. Ay labi na sa pamilya ni Brother Arnel Tapdasan, ni Brother Warlito Tiniega, sa tanan nga mga Tiniega diya sa David sa Kagway, o sa tanan nga mga Regalado. Ilabi na sa mga Sibumit family, mga kaigsunan kus Ginoo, may buntag kanyang tanan sa mga Kilat family, may buntag usab sa tanan nga mga Baldado family. Ilabi na sa tanan nga mga Punting family, mga kaigsunan, may buntag kanyang tanan sa mga Masida family, o sa tanan nga mga Duhig family, o sa tanan nga mga Rotsa family, o sa tanan nga mga Vildosola family, o sa tanan nga mga Buagas family, Sister Gregoria Buagas. Sa tanan karon nagwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, San Mindanao, pwede na mo maka-request awit makalangit atong hatagag panahon o hatagag higayon nga atong ika-play ang inyong mga request awit makalangit maison. Ang atong oras karon alas 6:04 na sa sayong kabuntagon. Maayong pagpangsikay-sikay, maayong pagpamahaw, maayong pagpangapi. Although mga kaigsunan kus Ginoo, atong giunang pagpangapi o gipainit ang mensahe Ginoo aron ang atong espirituhanon nga bahin ma-exercise o presko ni maisuon kanunay sa matag adlaw natong pagkugi dinis kalibutan. Salamat sa Ginoo sa tanan. Ako sang i-opening ako ang silingpan nga gamay maison video ni init. Makukibi ang kinabuhi sa pag-alagad kang Kristo. Magbuhat lang sa way kagutot, aron ang Diyos mahimuon. Kay dito sa unahan, dalang kanimong gian. Okay, panayon kita mga kaigsunan sa itong mga greetings. Sa nining tagnaw kapit sa kabuntagon nga iyang gihatag. Sa tanan nga mga masida, once again, sa tanan nga mga masida, sa mga Punting family, sa pamilya ni Pare Apunso Punting may soon, may butag kanyang tanan diha, Mats Josephine Punting,
brother atong punting magkaigsunan Sister Lina o sa tanan nga mga punting family mayong buntag kaninyong natanan. Ilabi na sa itong magkaigsunan diyan sa mga Ilhig family, brother Mario Ilhig, Sister Roslyn o sa inyo nga tanan nga mga anak may buntag kaninyong natanan. Salamat sa Ginoo sa tanan nga taga-ilihan magkaigsunan sa mga Kabanag family, sa pamilya ni brother Ronnie Kabanag, atong mga kaigalaan magkaigsunan, mga amigo nga kanunay nagsunod ini sa FM Radio sa 95.3 sa dial sa inyong mga radio. Ordo magkaigsunan adlaw karon nga Martes sa Permero simana sa Nobyembre at tingali adunay kalihukan sa elementary magkaigsunan. O salamat sa Ginoo sa inyo ang makanunayon sa mga ginikanan alang sa pagdagyaw sa mga kalihukan diya sa elementary igsoon. Buhi imong gipasan alang kang ako sa kaugawan imong giluan kinabuhi ko karon nahugasan sa hamili mong dugo. Sumala sa balangan kasulatan, walay usa nga matarong, kay ang tanan nagkasala. Okay pa na yung magkaigsunan. Ang atong oras may igsoon nagdagan na magkaigsunan medyo taas-taas na ang panahon. Ato pasalamatan ng Ginoo sa matagusa kanato ka mga kinabuhi. Ilabi na sa itong mga follower listening sa Sign FM diya sa bodega sa tanan nga mga Bilog-Ilot family o sa tanan nga mga Romano family, sa tanan nga mga Villagantol family o sa tanan nga mga Kabanag family, sa tanan nga mga Ardenia family may soon, sa tanan nga mga Acero family o sa tanan nga mga Palomar family may soon. Ilabi na sa pamilya ni brother Loni diya sa Dapit sa Ilihan, sa mga Kabanag family mga kaigsunan, sa pamilya ni Sister Jeremy Kabanag, Bro Christopher Kabanag, Sis Manilin, ni Bro Jeffrey Kabanag mga kaigsunan, o ni brother Bimboy Kabanag, ni brother Dexter Kabanag, o ni Numunding sa mga Burgado family diya sa Dapit sa Ilihan. May butang ganatutan ng mga kaigsunan nila binasa nasog sa mga Dapit sa mga area sa Dapit sa nasog sa mga Santana family, Matihana family, o sa pamilya sa mga Rubiti Dapit din sa Tansalaki, sa pamilya ni Sister Lita o na ang iyang anak mga kaigsunan ako sa Ibangutana na si brother Larry Robiti na maglantawan usab sa Facebook mga kaigsunan sa atong alay. Iyan itong anak si brother Larry Robiti. So, sa tanan nga taga-proper barangay mga kaigsunan, sa tanan nga mga Wano family, sa mga Jal family, sa tanan nga mga Lampini family, mga Generosa family mga kaigsunan, mga Casiris family, mga Paborada family, mga Gabonada family, mga Istender family, mga Sorenio family mga kaigsunan, mga Dandang family, mga Ilaw family, o sa tanan nga mga Vergara family, sa tanan nga mga Casiris family, mga kaigsunan, mga Candelario family, mga Silva family, o sa tanan nga mga Baldado family, mga Baldosa family, mga kaigsunan, mga Ampel family, o sa uban pa mga pamilya na walang nato ma-mention ini sa ato nga programa Bayong Buntag kaninyo ilabi na sa Dapit sa Naga mga kaigsunan, sa mga Balsamo family, Bayong Buntag kanyang tanan sa mga Balsamo family, ilabi na sa mga Plaza o sa tanan nga mga Baldosa di ay mga kaigsunan family may son. Ilabi na sa Dapit sa Alangilan, sa mga Silva family may son, sa mga Batok family, sa mga Torno family, mga Ramirez family,
Bayo buntag kaninyong tanan diya sa dapit sa Alangilan. Ilabi na sa sitio Bantulinaw, Barangay Santo Niño, Tanay City, Negros Oriental. Ako lang yun nga gipay family mga isoon. Aron ato lang yun na mamanid sa ang oras. Ilabi na magkaisunan sa mga Estosata family, mga Romano family diya sa dapit sa Bantulinaw, mga Balbon family, mga Cuevas family, mga isoon, mga Patok family. O salamat sa Ginoo sa inyo makinabuhi, mga Kanyola family, mga Kamyon family, mga Duran family, mga Kaisunan, ay buntag mga Ganti family, o sa tanan ng mga Berranyo family, o sa tanan mga Kunonyola family, o sa tanan ng mga Garnica family, mga isa. Ilabi na sa sitio Lakwas, mga kaigsunan, sa mga Rosero family, mga Tinti family, mga Romano family, o mga Akabal family, mga kaigsunan, mga Amaro family, o mga Bohol family, o mga Estolonio family, maayubuntag kaninyo nga tanan, o sa tanan nga mga Garnica family. Ilabi na sa sitio Takalang, Barangay Sabahan, Barangay Sabahan, Bay City, Negros Oriental, sa mga Kachinti family, mga kaigsunan, Pastor Roland, Kajinti makaigsunan sa tanan ng mga Abraham family, Pastor Abraham. Bayong buntag kaninyo nga tanan. Ang atong oras karon alas 6:12 na sa sayong kabuntagon. Okay, padayon kita mag-exunan sa itong mga greetings, sa mga pagkumusta, mga awit request, awit matalangin. Itang naugapit sa sayong mabugnaon, kabuntagon, gikan kayo sa Sign FM at 95.3 sa tayang sa inyong mga radio. May mutag diya sa sitio Punaypay, mag-exunan sa tanan ng mga Salvador family, Brother Joselito Salvador. May buntag kanyang tanan diya sa napit sa nursery sa pamilya ni na mensahe si Pastor Emedine, good night. Salamat sa Ginoo, good night diya sa dapit sa Kisi. Salamat sa Ginoo sa inyo ang pagpahulay ni kagabihaon diya sa dapit sa Saudi. Tingali mga kaigsunan na anas alas 12 sa kagabihaon sa dapit sa KSA. Maraming kita mga kaigsunan sa dapit sa area sa nursery sa pamilya ni Nung Paterno, Paring Pani mga kaigsunan. Sa tanan nga mga Amparado family, mayong buntag kanyang tanan diya mga Amparado family, mga Ambalranti family, mga Repel family, mga Robiti family, mga Ulfos family, mga ikson. Labi na sa dapit sa Nagua, mayong buntag kanyang tanan sa dapit sa Nagua, mga ikson. May buntag sa mga Evangelist family, mga kaigsunan, sa mga Kabanag family diya sa dapit sa Nagua. Ilabi na sa dapit sa Kamanda. May buntag sa tanan ng mga Dahil family, sa tanan ng mga Kadosali family. Ilabi na sa kinabuhi ni Ma'am Sadra Arias Inovinio. May buntag kanimo diya. Igsuon tingali ni Pastor Argos mga kaigsunan Arias. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Napadayon ta nga nagapaminaw sa Sign FM 95.3 sa dial sa inyong mga radio. Ilabi na diya sa dapit sa Kasagagal. Doon na sa mensahe mga kaigsunan si Sister Sadra Arias. Good morning Pastor, pa-shout out ko ni Mama Linda, Pastor Nonoy always naminaw. Wow. Si Pastor Nonoy Arias mga kaigsunan, kanunay bili silang naminaw gikan gayon sa supo-supuan. Mahinungdan bimbisita gid sila mismo dinhi sa atong FM radio. Dinhi sa Sitio Balog, Barangay Santo Niño at Tanay City, Negros Oriental. Ato kining basahon once again mga kaigsunan gikan ni Ma'am Sadra Arias. Good morning Pastor, pa-shout out ko ni Mama Linda at ni Pastor Nonoy always naminaw nimo. Thank you. God bless. Salamat sa Ginoo, God bless kaninyong tanan.
Ang Ginoo magapanalangin sumatabo sa ilabi na sa inyo mga paryente sa mga Arias family. Una nga ito nini nga gipatuyok mga kaigsunan nato mga critics o mga pangumusta ining mga panahon. Okay, pala kita mag-aisunan sa nagawa sa tanan sa dapit sa kamandat mga kusunan sa tanan nga mga Chavez family, Dong Ramon Chavez. Sa mga Silva family, Yao Junior Silva Maison, ilabi na sa mga Kadosali family, sa pamilya ni Dong Dodoy Kadosali. Sa tanan nga mga Amancio family, sa mga Romeral family, sa tanan nga mga Garingo family Maison, ilabi na sa mga Dahil family, mga Romano family, mga Lasola family, Dugdani Lasola, maayong buntag kaninyo nga tanan diya sa David sa Kapandag. Ilabi na sa tanan nga mga Bakornay family, maayong buntag kanyong tanan diya sa David sa Kapandag, David sa Kamandag mga igsoon. O ilabi na sa mga Silva family o sa mga Romeral family, ilabi na ikaw Bini Silva igsoon. O sa tanan nga mga Babor family, Brother Roswin Babor, may punta kanyang tanan diha. Ilabi na sa tuyupan mga sa mga Romano family, Brother Jemuel Romano, mga Asero family, Nandiana Asero, sa tanan nga mga Estravila family Maison. Ilabi na sa mga Bohol family, Iksuriki Bohol, Iksuranit, o sa pamilya Inangita Romano Iksoon, sa pamilya ni Nuntilano ng Ligya Babor, o sa mga Amarante family, mga kaisunan ng Nuning Amarante. May buntag sa pamilya sa ni Pastora Evelyn Romano, may buntag ng Canada, ilabi na sa dapit sa Pilipigan. Alato pagkusgan ng mga kaisunan diya, hidid by Pastora April Mia Cantoran. Kapit na ang Thanksgiving mga kaisunan sa December. At tingali mga kaisunan mag-uban-uban ta, dili kay tingali mag-uban-uban ta mga kaisunan. Ini nga Desembre umalabot na sunod bulan na. Salamat sa Ginoo. Sa tanan sa mga Akab family, sa mga Turan family, ni Pastora April ni Akab Turan mga igsoon, kayo butag kaninyo nga tanan. Ilabi na mga kaisunan sa mga Turan family, Brother Dante Turan, Mang Kitoy Turan mga kaisunan, o sa mga Panerio family, Sister Nining Panerio, Sister Maymay Buran, sa mga Buran family mga igsoon, kayo butag kaninyo nga tanan. Yan, bawal kasi magkasimangot eh. Kasi kung lagi ang magkasimangot yung tao, yung mga mukha natin, parang hindi madodrawing ng arkitekto. Kaya minsan lagi tayo, kahit hindi minsan Maison, dapat lagi tayo ma-enjoy. Lagi tayong masaya. Lagi tayong masayahin sa bawat oras. Makakamtan lang natin kaibigan kapag ang Diyos ay nasa ating mga dugan. Tagalog o sinibuhan na ni Maison. Bawal kasi magkasimangot eh. Maraming salamat po sa ating mga kababayan dyan sa taga-Kamaynilaan sa inyong pagsubaybay sa ating programa. Maraming salamat po sa lahat-lahat. Maayong buntag na itong tanan mga kaisunan Luzon, Visayas at Mindanao, ilabi na sa tanan ng mga follower o listener sa San FM 95.3. O panayon kita sa itong mga greetings sa mga kaisunan sa mga Panerio family, Brother Bibing Panerio, Sister Roslyn, Sister Aileen Maisoon, nabali din ni Maisoon, Sister Aileen Panerio mga kaisunan o sa inyong duha ka mga anak diya sa dapit sa Pilipigan. Sa pamilya ni Brother John Panerio, Sister Jinky Panerio mga kaisunan,
unang kining ato ang huna-huna maison pwede na yun ang ginaghana man kaisunan pero tugat binaglory ang Ginoo lang yung maghatag na to o maayo nga kalinaw kahusay sa atong kasing-kasing una-una o salabutan sa tanan nga mga dahil family sister atong mga kaisunan diha mga kaisunan na mga dahil family maigsoon may punta ganyung tanan diha Sister Lorna dahil ang giginahanglan yun maigsoon ma-refresh kani ang computer maigsoon usa nimo i-open i-refresh nimo maigsoon exercise unang usahay mga kaigsunan ang atong lagyon nga gihatagan og dako nga kahigayunan ang pagwali wala ang mga greetings may suon mangayo lagi kong dispensa tungod kinag-agad usab sa ato nga schedule sa mga programa walang ato nga DJ Jane doon na sa kaabot nga inyo ang DJ Jane matag-buntag kanunay nag-greet may suon murag nasayop mata na gamay dili kay gamay may suon ano man dili dia everyday si DJ Jane inyong ikahimamat time lang doon na sa time may suon bakante nga oras una nga ikaw ug ako every word mga kaigsuonan matagpulong ba atong ginasya nga bantayan Okay, wala na ilain pang simbahon kundi ang Ginoo lang yan isa. May buta ka natong tanan mga kaisunan sa tanan nga mga Babor family sa pamilya ni Brother Christopher Babor sa mga visitasyon family. Wala kita ilain simbahon kundi si Jesus na. Ilabi na sa mga Lagunero family Brother Jason Lagunero may buta kanyang tanan. O ilabi na sa itong mga kahigalaan diha mga kaigsunan sa tanan nga mga Robiti family maayong untag sa pamilya ni Ikaw Imbong Robiti sa pamilya ni Ikaw Junjun Robiti Brother Giovanni Robiti sa tanan nga mga Saguban family o sa tanan nga mga Sambilan sa pamilya ni Nungdincio Sambilan. May buntag kanyang tanan mga kaigsunan ang atong oras karon sayo pa man igsoon alas 6:24 pa sa kabuntagon. Ilabi na sa tanan nga mga Dumahil family o sa tanan nga mga Kabanag family sa pamilya ni Nong Rodi Kabanag Sister Evelyn o sa tanan nga mga Kabanag family sa Baong at David sa tanan nga mga Buwagas sa family Brother Felix Buwagas ng Gamay Buwagas mga kaigsunan o sa tanan nga mga Muhares family mga Garingo family maibutag kaninyo nga tanan ilabi na sa Lower Tuyuban sa David sa Kabanbanan sa mga visitasyon family o sa tanan nga mga Kabanag family sa pamilya ni Pastor Renaldo Kabanag o ni Pastora Lucrecia Siray sa mga Siray family diya sa Lower Tuyuban mga igsoon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Vilinario Florentino Iski from Davao City Government. Kanunay yun naghago nining ato nga programa aron sa pagpaambit. Ikaw ako salamat sa Ginoo sa inyong pag-share, sa inyong mga kaibigan, sa inyong mga amiga, sa inyong mga friends and life. Salamat sa Ginoo sa inyong mga panahon, sa atong panahon nga gigahin nining mga tagna karon. Ang Ginoo kay atong pasalamatan, ang Ginoo atong pasilunggan nining tanan.
Ilabi na sa dapit sa may alas sa mga Arias family ni Pastor John Arias. Maibot na kanimo dia Pastor John. Aw sa pamilya ni Sister Siasya Arias Villagantol. Aw sa mga Silva family. Juanito Silva, Gaulita Silva, sa mga Malgi family, mga kaisunan, sa mga Reo family, sa mga Aguilar family, Brother Joseph Aguilar, Brother Romeo Aguilar, mga kaisunan. Labi na sa pamilya ni Sister Linda Arias, Pastor Nonoy Arias dia sa Kasakangal. Gikan kayo greetings ni Sister Sandra Arias, mga kaigsunan nakibabot o kanunay yung naminaw sila nining ato nga programa diya sa dapit sa Kasaganggan. Ilabi na sa mga Mohares family, mga Garingo family, diya sa Latawan, mga kaigsunan, diya sa dapit sa Nasindan, sa mga dapit sa Kasagangkal, sa mga Villagantol family, Brother Arnolfo Villagantol. Tayo welcome, mga kaisunan. Makabisita ko diha nga area o diha ang Ginoo, mga kaisunan, at tulad siyang pasalamatan ini sa dakong pribilehiyo o kagayonan ngayang yatag. Sa tanan nga mga Blasa family diya sa Nasindan, mga Santiago family sa Supo-Supuan, o sa mga Castrinsi family, mayong buntagan yung tanan diya sa dapit sa Latawan, Exxon. Singit sa mga pagdayin, singit sa mga pagawin, singit sa pasalamat sa Okay, pagdaig mga igsoon, salamat sa Ginoo ni nagtakna og dapit sa kabuntagon. Salamat sa Ginoo sa pag-ong in-open sa Facebook Live, mga igsoonan. Si Mudra Vlogs. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Sa tanan nga mga vloggers o sa mga kaisunan. Although mga kaisunan dunay mga FM radio nga atong nahimamat sa atong programa sa kinatibukan sa Negros Oriental o sa laing mga nagkalaing-laing mga FM radio nga mga komersyal. Muna nga salamat sa Ginoo sa inyong mga kanunayon nga pagsunod sa atong programa. Doon na siya mensahe si Mudra Vlogs. Good morning, Pastor. Pa-request song dili mapayran ang kaayo mo. O Diyos. May God bless you, Pastor. Salamat sa Ginoo sa imuhang pamilya. Ato ning i-play ang imuhang request na nagaluhan o dili mapayran ang kaayo mo, o Diyos. Salamat sa Ginoo ato ning i-play mga igsoon. diha sa diri sa
ang kaayo mo, O Diyos, dili tukngan. Kitang tanan mo simba, kitang tanan mo dahi, kitang tanan mo lukso, kitang tanan mo sayaw, kitang tanan mo pakpak, kanang kamot ibayaw, kitang tanan mo singgit, ug Jesus. Sayaw-sayaw ta, lukso-lukso ta, kamot ibayaw ta, sa pagsimba kaniya. Sayaw-sayaw ta, lukso-lukso ta, kamot ibayaw ta, sa paghimaya kaniya. Sayaw, lukso-lukso ta. Kitang tanan mo simba, kitang tanan mo dahi, kitang tanan mo lukso, kitang tanan mo sayaw. Okay, salamat sa Ginoo Maison mga yun ang kong dispensa. Dili tayo siya mo gawas dire Maison sa YouTube. Ang request ni Mamodra Vlogs nga dili kapayran ang kaayo mo, O Diyos. Sabi, aduna sa mga kanta Maison nga by group. O niya aduna po'y dunay introduction mga Maison. O niya din sa YouTube mga Maisonan. Medyo dunay mga kanta mga Maison nga medyo dili pa kayo sa makuha diri sa atong diri sa Google Exoon. Pwede lang mo request Maison o lain na awit. Kung na po'y magawas Maison dili ka bayran. O niya lahi na sa po siya nga lyrics Exoon na ato nga madungo pa Maisonan. Salamat sa Ginoo sa inyo nga pagwas karon pwede lang mo makasiling o lain na kanta kaya ato radyo na hatagan o pagtagan ini sa ato nga programa. Padayon kita mga Exoon. Asa na matako to Maison? Adire sa dapit sa Latawan sa tanan nga mga binigay family. Muna sa kinabuhi ni Sister Jo ang binigay nga tuan na sa Oman. Isa Gindot kayo ako ang kahintang diri pastor kay maayo kayo ang amo. O niya ingon siya ka sa akong pag-upload doon na katuyuan. Matag pagkitabo sa kinabuhi sa tao doon ay rason. Doon na rason mga Exoon. Lukso, bayaw, sayaw, lukso, bayaw, sayaw, lukso, bayaw, bayaw, sayaw, sayaw, lukso, lukso, kamot ibayaw na sa pagsimba kaniya. Sayaw, sayaw na, lukso, lukso
Okay, pa na ito mag-aksyonan ang atong oras karon alas 6:36 na sa sayong kabuntag. Ilabi na sa kinabuhi ni Brother Arnando Inglaterra from Samal na nagwaso sa atong programa. Once again mga kaigsunan, abot at taglatawan na igsoon dito ta nakasugod sa mga binigay family. Mga limbaga family may igsoon kining akong kudigo kaya tinakuning pagka naayon na ni mga kaigsunan o video na ako na po ni iusong mga igsoon kaya nakunos na maayo. Salamat sa Ginoo sa tanan natong mga kahigalaan diha sa Latawan sa mga Ifa family, sa pamilya ni Brother Renato Ifa. Aw sa pamilya sa mga Maynado family, mga kaigsunan ni Brother Alfredo Maynado. Amigo ni Pastor Nonoy Arias. One time daw ingon siya man tag padungog po ang akong ngalan dito pastor. Iko ngalan o aplido kay ato nang i-appeal sa atong programa. Kung nang ingon sa lipay sa maigsoon sa salamat kayo sa Ginoo pastor kay madungog ng ikong ngalan sa FM Radio. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Maynado family. Magkaistoryahan ni sila Pastor Nonoy Arias. Kay medyo doon ra magud diha maigsoon o niya one time kuning ana sa Latawan. Pagkalis ora magyud ang dalan. Kaya kini atong service maigsoon kay masandag man. No nang iko ni balik ra ko sa agi kay bro pagkapakapag ko ari o mag-ulan ni ron. Salamat sa Ginoo sa tanan nga Teorica family, Sister Celia Teorica sa mga Limbaga family. Aw sa tanan sa pamilya ni Brother Audi. Maayo punta ginutan diha sa dapit sa Latawan. Sa diha dapit sa supo-supuan sa mga Castrin si family mga Exxon. Doon ay mensahe si Brother Arnando Inglaterra. Maayong punta Pastor Sapre, kumusta mo diha? Wow! Dilikit kahimutangan sa pagkamaayos Ginoo Brother Arnando Inglaterra gikan sa Samal. Ano na si mensahe maayong punta Pastor Sapre, kumusta mo diha? Tanan amping mo diha Pastor, God bless you. Wow! Ampingan bitas Ginoo o ang Ginoo kanunay pag-amping sa atong matag kinabuhi kay kining tanan nga anaan nato gikan sa atong langitnon nga amahan mga pinanggan. Salamat sa Ginoo sa tanan nga taga-kang hatap mga kaigsunan. Maayong sa tanan nga mga Violeta family, labi na sa pamilya ni Epifanio Violeta, Brother Epifanio Violeta o ni Brother Edmar Romano. Sa tanan ng mga Romano family diya sa Kangatap, mga Badoy family mga kaigsunan, Brother Ernesto Badoy o ni Dom Artemio Badoy mga kaigsunan sa mga Obera family, atong Roger Obera. May butag kanin yung tanan. Padayon ta mga kaigsunan sa tanan nga mga kasal na sa pamilya ni Dong Sinto kasal mga kaigsunan, may punta kaninyo tanan Dong Puboy kasal sa tanan nga mga Tanaid family diya sa Kabugan o sa proper Kangatap o sa tanan nga mga Katubig family. May punta kanimo diya atong Rodel Katubig, may punta sa mga Tulabing family, may punta sa mga Tulabing family, sa mga Malgi family, sa mga Buagas family o mga Villa Cantol family, atong Grosros Villa Cantol. May buntag ganito tanan diha mga kaigsunan sa mga Baldado family, sa pamilya ni Paring Endoy Baldado. May buntag ganito tanan diha ilabi na sa mga Villa Cantol family, yung Grosros Villa Cantol o sa mga Romano family, mga Kalibo family. May buntag ganito tanan diha sa dapit sa mainit sa Bato-Bato sa Bahian, sa mga Luyas family diha sa Pangeo Maigsoon o Bahian. May buntag sa tanan nga mga Bakay family o may buntag sa tanan nga mga Orok family Maigsoon, ilabi na sa tanan nga mga Pagtol family diya sa dapit paymon sa Bahian Maigsoon. Okay, pagkatamis gayon, pamalandungon ko ng gugma sa Diyos kanunay na to pahareon.
Ang atong oras karon mga kaigsunan, alas 6:41 na sa kabuntagon. Nindot yung kayo mga kaigsunan, pabalandong at pagkatamis sa makatamis sa dugos. Unang ikaw ug ako kung dunay kumpas Ginoo, wow. Grabe mga problema, italikdan ra. Pero ang tao mga kaigsunan, dili matamis ang una-una kasing-kasing, labi na ang una. Ang salabutan, wala na umbias palang kasulatan, aslong pa sa sambag mga kaigsunan. Nang ikaw ug ako, tamis kayo ang pagiguma sa Ginoo sa tanang tao sa tibok kalibutan. May butang tanan diya sa dapit sa kangatap, diya sa mainit sa bahigaan, diya sa daan bahian, diya sa dapit sa bato-bato sa mainit, at dapit diya sa tamuang buntog sa mabot sa atong programa gikan sa Shine FM 95.3 sa dial sa inyong mga radio. May butang sa dapit sa Namunbon mga kaigsunan sa mga Robiti family, sa pamilya ni Kaurone Robiti, ilabi na sa mga Caldo family, sa pamilya ni Paring Boboy Caldo, Paring Ising Caldo mga kaigsunan, Paring Odoy Caldo, Paring Isikil Caldo, o sa pamilya ni Nunggerong Caldo Exxon. Ilabi na sa mga Kalunsag family, nung Fredo Kalunsag, pagtatamis kayo mga kaigsunan ang mga mensahes Ginoo ay may maghatag nato kadaugan kasiguruhan kapag-o o mahimong pag-o ang dagat sa kinabuhi dinhi sa kalibutan. May butang sa tanan nga mga Himina family mga kaigsunan, Pastor Michael Himina, sa mga Vilyares family, Paring Tata Vilyares, ilabi na sa mga Malgi family, o sa tanan nga mga Filomeno family, sa mga Uyangguren family, o sa mga Kalibo family, mga Rubiti family, mga Karapangwel family, mga Loquinio family, mga Martin family, mga Kalimot family, o sa pamilya ni Paring Lito Uyangguren, Mas Marife mga kaigsunan, mayong buntag kaninyo nga tanan. Kay katabang kasiya na magpasan sa halong mga lalay. Sayawan na Jesus, sayawan na o Diyos, ika'y tuwangalan mo o Diyos, tungkol sa ibuhat mo sa krus, di ka po kayang makatiin. Sa pagbigyan di akali mo, sa mulong sumusigit ko, kapag dahil di akali mo, na ikaw ang agayang Diyos, kasayawan ko. Sayawan. Okay, padayon tama kaigsunan sa init ang atong oras, medyo taas-taas na mixon sa tanan nga mga Uyangguren family, sa mga anak ni Sister Marife Uyangguren, Sister Manilin, Pastora Charilyn, Bro Angelo, Sister Adelie, Bro Samuel, Bro Jotam, o sa iyang mga apo, sa ilang mga apo mga kaigsunan, si Ian, si Yana, si Hope, si Jano, si Inday, Sofia, Fit, o sa tanan nga mga Insoy family mga kaigsunan. Ilabi na sa kinabuhi ni brother ni Bro J-Ward. Kumusta mo mo diya Bro J-Ward? Diya sa dapit sa Dumanggiti uban sa inyo ang pamilya. Salamat sa Ginoo nga apingan mo sa Ginoo kanunay. Good morning aduna sa mensahe mga kaigsunan. Good morning gikan kayo sa ako nga bayaw, brother J-Ward Akab mga kaigsunan. Wala magid ko kabasita diha mga kaigsunan, tuman kay doon ako'y mag-i-process sa akong mga pabilis. Salamat sa Ginoo nga ako lang yun nga gi-overtime ang akong schedule. Kung natingali mga kaigsunan or nining bulan sa November makaanha ko diya sa Dumanggiti kay tunay ko i-process nga mga lisensya igsoon. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Nakuha naman ako ang listro niya 2027 pag yun ay ma-expire. Kung napagusto na tag-suroy, ma-expire. Dili kay suroy nga suroy-suroy, kung dili pag-suroy sa pagdala sa ayong balita pinagi sa mensahe Ginoo. May buntag kaniyong tanan mga kaigsunan, asa natang tumuro may igsoon din nata sa dapit sa Namunbon sa tanan nga mga Mercado family. May buntag kanimo diya dong sa Treto Mercado, sa pamilya ni Dong
sa tanan nga mga kalaban family magkaigsunan sa mga Estoconing family. Maayong buntag kanyong tanan. Ilabi na sa pamilya ni Dong Ansing Mercado. Makalimot family magkaigsunan maayong buntag kanyong tanan. Sa tanan nga makalimot family. Ilabi na sa pamilya sa mga Ardinia family nung Sentro Ardinia. Sa tanan nga mga Landesa family ni Brother Inyo Landesa, mga Pistasyon family, Pastora Rin Pistasyon, ni Pastora Sally Filomeno. May buntag ganun tanan niya sa mga Violeta family, Dong Marlon Landesa, Dong Marlon Ardinia, Rather Exoon, sa tanan nga mga Adlawon family, Dong Pimpi Adlawon, Dong Rico sa inyong matag pamilya ni Dong Pimpi Adlawon, pamilya ni Dong Rico Adlawon, pamilya ni Dong Tony Adlawon. Ilabi na sa mga Kabanag family, mga kaisunan sa pamilya ni nung dating ng Bukrit Kabanag, sa mga Talon family, Brother Rami Talon, Sister Bibi. May buntag kaniyong tanan karon ang adlaw sa Dios. Adlaw mga kaisunan Martes, mga kaisunan Pizza 5 sa November 2024. Ang ilabi na sa atong mga kahisilinganan dire sa Abang mga kaisunan sa mga Amante family ng Elisa Amante. May buntag kaniyong tanan diya, Brother Restituto Amante, Dairosan. Sa mga Silva family, sa kinabuhi ni Dong Junior Silva, Dong Randy Silva, sa pamilya ni Nang Piping Silva, sa pamilya ni Dong Juni Silva, sa pamilya ni Karing Renato Silva, Mans Raquel, oban sa inyong mga anak ni Sister Lavria Silva. Ilabi na sa pamilya ni Exogema Silva, sa tanan nga mga Ramirez family, mga Carabangwell family diri sa Sitio Pueblo, o sa tanan nga mga Bulgado family, Dong Erning Bulgado, sa mga Santa Ana family, sa pamilya ni Dong Roque Santa Ana diri sa Aper Palo. Bahay mo tanan sa pamilya ni Dong Arturo Silva diya sa Barangay Ikson, sa mga Silva family, o diya sa Dapit sa Tantat, sa mga Santiago family, sa pamilya ni Nung Paduring Santiago, pamilya ni Dong Giovanni Santiago mga kaigsunan, sa pamilya ni Dong Hermes Santiago, sa pamilya ni Dong Roy, pamilya ni Nung Paduring Santiago mga kaigsunan, sa pamilya ni Dong Roy Baldonado, o sa pamilya ni Dong Hermes Baldonado Exxon. Ilabi na sa dapat sa nagtuwan mga kaigsunan sa mga pamilya sa mga Pansito family, pamilya ni Dong Bodi Pansito, Dong John Pansito. Ilabi na sa tanan nga mga Bayot family, Dong Roger Bayot, o sa mga Aguilar family, Dong Kaloy Aguilar, o sa mga Mabilog family, sa pamilya ni Brother Comer, Sister Alma Mabilog, o sa inyo hanggang ka mga anak, Dong Alcin, Dong Alfred, o sa inyong igsoon, Dong Johnny Mabilog, o sa uban pa makatawhan diya sa Dapit sa Nagtuwad Sitio, Nagtuwad Barangay Santo Niño, at Tanay City, Negros, Arieta. Salamat sa Ginoo sa pag-usap na nagwas karon ni Daw P. Tribunus Angkol. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi, sa mga Pastor Berionis, ayong mo taganimo diya, Pastor Berionis. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi, sa mga Berionis family, mga kaigsunan nagwas sa atong programa karon. May buntag sa tanan nga mga Silva family, sa pamilya ni Brother Elmer Silva, Sister Cristina, sa pamilya ni Brother Julie, Sister Percy, Brother Jupert, Brother Enero Silva, Sister Rename Silva. Salamat sa Ginoo sa inyo ang mga kinabuhi, o sa tanan nga mga Bastona family, mga kaigsunan, sa tanan nga mga Asero family, Dong RJ Asero maisuon, paibuntag kanino diha Dong RJ, sa pamilya sa mga Samani family, sa pamilya ni
Diyos sa mani maison ilabi na sa tanan nga mga value sa pamilya ni Adong Soylo value sa uban sa inyo ang pamilya sa inyo ang pamilya. Ilabi na sa pamilya sa mga Lasula pamilya sa pamilya ni Brother Alex Lasola ng Maming Maibuntag o sa tanan ng mga Pablo family sa pamilya ni Nong Elmi Pablo ng Emilia o sa mga Palomar family pamilya ni Dong Nilo Palomar sa mga Tano family sa pamilya ni Sister Michelle Tano, Sister Elnas Tano magkaisunan sa pamilya ni Sister Elnas Tano sa pamilya ni Sister Mirian Uyang Gurin Maibuntag o kaninyong tanan magkaisunan sa pamilya usab ni Sister Hilaria Ilhig sa mga Ilhig family o sa pamilya ni Paring Joel Matsinji Tano o sa mga Filomeno family maibuntag sa pamilya sa mga Badoy family Brother John Ricky Badoy o sa mga pamilya usab ni Brother Joseph tuwa naman din sila sa kangatang na ni Muyo Maison mga Tuko family Maison maibuntag kanyang tanan sa pamilya ni Karing Erning Palomar Mats Aisa Palomar pamilya usab ni Donaldo Pablo Maison Diet Aurora o uban sa inyo ang mga anak ni Dong Jojo Badoy Ison Maibuntag o sa atong amigo dia nung Hinok Eliama ng Eliama sa tanan nga mga Eliama family mga Tuko family Paring Ritsa Tuko Matsibang Tuko mga kaisunan o sa mga sa tanan nga mga Lacorte family sa pamilya ni Dong Rogelio Lacorte sa inyo ang mga anak di Dong Romel Lacorte Ma'am Arwina Tanoy Iksoon maibuntagin yung tanan diya o ni Dong Rogelio Lacorte Dong John mga Hiramis family Dailisa Hiramis maibuntagin mo diya Dailisa labi na sa imo ang pamilya o sa mga Ardenia family Dong Lando Ardenia Dong Rinanti Ardenia maibuntagin yung tanan diya sa tanan nga mga Ardenia family sa mga Lebrando family ni Mats Barat do Paring Arman maibuntag o sa tanan nga mga Karabangwel family sa pamilya ni Dong Primo Tano Dailor na Ardenia Tano Ison maibuntag yung tanan diya Dong Sani Amante maibuntag mo diya Dong Sani Day Sali o sa mga Adlawon family Dong Alex Dong Alin Adlawon sa tanan nga mga Andaya family ni Brother Dinas Andaya Sister Sister Rendre Silva Andaya sa mga Santiago family mga Isoon maibuntag mo diya Paring Boboy Santiago o ni Dong Boboy Lasola o sa tanan nga mga Siray family sa pamilya ni Dong Johnny Siray o sa tanan nga mga Balingit family Dong Herme Jimmy Balingit ng Maria o sa mga Palomar family Dong Rome Palomar Dong Baby Palomar o sa tanan nga mga Palomar family mga Isoon adini sa Sitio Punglo Barangay Santo Niño Tanay City Negros Oriental. Ako po mga pagtumbaya sa tanan nga mga magtutudlo gikan sa free school kadto sa grade 6 sa tanan nga atong mga paaptikon nga mga magtutudlo sa elementary kaning adlaw pizza 5 may sundo na may tagyaw sa 4 piece ang mga ginikanan na nga magabiho sa ilabi na sa mga garden although maison anytime magit ko diha makabisita sa ato nga mga project maison kaya nagagad ko sa ako nga schedule sa salamat sa Ginoo sa tanan nga mga abdigon nga mga magtutudlo nga kanunay sa naghago ang pinanggan na itong mga ginikanan nga kanunay gon nga nagpaluyo sa mga kauswagan sa eskwelahan din sa Ponglo Iksoon sa atong eskwelahin Sergio Marie Katubig salamat sa Ginoo sa tanan nga mga magtutudlo sa Patricio Memorial High School headed by Sir ato nga school head na Sir Ral Remotina o sa atong mga pinangga nga mga maabtikon nga mga magtutudlo diha mga Isoon si Ma'am Miriam Reyes, si Ma'am Michelle Magay, si Ma'am Bibi May, si Rinia, si Ma'am Miriam Quijano
o ni Sir Jeruel Garrett, sa mga Garrett family, Sir Ren Romel Torres, Sir Rewin Rosarlis, o ni Sir ni Ma'am Danica Sinyeres. Salamat sa Ginoo sa inyong makinabuhi. Ang Ginoo magapanalangin sa tanan nga mga faculty and staff diya sa eskwelahan ug sa tanan nga mga kaeskwelahanan dinhi sa kabukiran. Ang Ginoo magapanalangin o mag-atiman sa mga usa kanato. Although mga kaisunan, salamat sa Ginoo sa mga trabaho ngayong ideal kanato ato lang yun ang ampingan o alimahan o ang tabang sa atong Ginoo. Ilabi na sa atong mga follower ug listener diya sa dapit sa Maninihon, diya sa dapit sa Kabanggahan, sitio Kabanggahan, Barangay Maninihon, Barangay Maninihon, Bayawan City, Negros Oriental. Mahibutan ganiyang tanan diha sa dapit sa Maninihon, mga kaigsunan, sa pamilya ni Brother Nelson Palomar, ni Brother Moody Kadukoy, sa mga Kadukoy Maison. Ilabi na sa pasto sa mga Kadukoy family, ni Paring Sopronio Kadukoy Maison, wala na ito na-mention kanina. Although mga kaigsunan, kanon na ilagyo namon ni ipaningkaputan o banang tabang sa Ginoo nga dunay mga panahon nga dili na mo ma-mention ang inyong ang ngalan. Pangayo lang gid mig dispensa tungod sa kadaghan ginamo nga ato nga gipahatagan go di pa ning kamutan uban ang tabang sa Ginoo nga matumbaya ang matagusakan nato igsoon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Jewan. Kumusta mo diya Brother Jewan diya sa Sibulan? Pag ang Ginoo mag-amping kaninyo, basin bisita mo sa overnight fellowship diri. Salamat sa Ginoo sa mga panahon sa katapusan nga gabi. Aduna tay daghang mga activities. Ako lang yun nga kahibalo sa mga kabataan, ang atong mga kabataan diri na memorize na silang mga bersikulo. O na nga time welcome mga sa katapusan. Ato lang i-open sa mga bata nga dunay mga bersikulo. Aduna tay mga pahalipay ni anak mga kaisunan sa mga kabataan nga naghago. Siyempre ang mga paghago, mga sakripisyo, pagtuon sa mga kapitulo bersikulo igsoon bihago anak igsoon dapat hatagan usab nato ng pahalipay. Mismo ang Dios ikaw ug ako ang pahalipay sa Ginoo, labaw pa sa tanang pahalipay kay ang pahalipay sa Ginoo special ni diya sa iyang ako pangalan. O na salamat sa Ginoo sa iyang pagtagbo sa tanan natong mga panginahanglan. Wa gyud na niya kapulangin. Although do na may mga sitwasyon nga kalisod, pero akong hatagan og panahon ang Dios kamoy maghari mismo sa atong matag pamilya na diin ang kalinaw kahusay maoy magbukos sa matag usa ka batinaboy. Padayon ta mga kaigsunan diha sa dapit sa Barangay Maninihon mga igsoon. Bayawan City mga igsoon sa mga pamilya ni Brother Moody Kadukoy Maigsoon, Brother Jolito Kadukoy, ni Brother Pedro Kadukoy Maigsoon, ni Brother Rene, sa pamilya ni Brother Rene, ni Brother Pablito Kadukoy, labi na sa dapit sa 18-19, diya sa Kayawkaw Maigsoon, maibuntakan yung tanan. Labi na sa pamilya sa mga Legarbis family mga igsoon. Sa pamilya ni Bro Brele Legarbis, Bro General Legarbis, ni Brother Fredo Calibo sa mga Calibo family. Labi na sa pamilya ni Brother Marlon Calibo, sa pamilya sa mga Legarte family igsoon. Sa pamilya ni Sister Lela Legarte o ni Sister Lebet Legarte. Diya sa dapit mga kaigsunan sa umot, sa pamilya sa mga Palomar family, pamilya ni Brother Coco Palomar igsoon. Salamat sa Ginoo sa inyong pag-iguban. Niningtag na og dapit sa kabuntagon ang atong oras medyo alas 7 impunto igsoon 7:00 sa kabuntagon. Atong nisirhan diya sa mga pag-ampo sa samang takna sa samang higayon, mag-uban-uban ta ug mga adlaw. O niya tingali mga igsoon na ko koy sayong alakaw ug mga adlaw karon. Doon ako'y matuto sa ato mga kaubanan diha sa elementary igsoon kay atong duawon ang ato mga garden mga igsoon kay ang ato mga ginikanan diha dunay mga project sa pag-garden. Una nga atong ipasalamatan ang atong mga kaubanan diha nga mga maaptikon diha labaw sa tanan sa free school. Gikan sa free school sa grade 1, grade 2, grade 6, grade 4, grade 3, grade 4, grade 5, ang grade 6 muna nga karong December may son doon na yung mga awarding sa mga pagtanong.
Una ako may suon doon ako daghang ipang tanom diha. Ubo sa room sa preschool may suon mga ganay. O niya ako itong giganitan mga kaison. Ano lang mo, di-enjoy lang gawin ang atong kinabuhi mga kaison. Mag-abot na mga kaison. Ikaw ang ganan sa pinabuhi ko. Magahari ka sa kanunay pinabuhi ko. Tawata at mga papayat ng anak kami mo. Ipakita na iyong kahayag sila. Haliwan. Ato pasalamatan ang Ginoo ato ni sirahan diha sa mga pag-apo alang sa pagtapos sa ato ang puluhatan. Labing kamahanan ug mahigog maon ka nga Dios Amahan. Salamat o Dios sa imong pag-iguban ug pag-amping sa among kinabuhi. Salamat o Dios ninitak na og sa iyong kabuntagon Amahan nga maghihatag ka namo sa tanan nga mga kahigalaan uban sa akong pamilya, sa tulo namo ka mga anak, sa akong ugangan, sa akong wife karon sa ilang pagpahulay. Iningtag na og dapit sa kagabion diha sa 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 Saudi Arabia o diha sa dapit sa New Zealand Amahan sa tanang mga OFW nga kanunay nagasunod o nagahatag og panahon nining mao nga buluhaton naman. Sa tanan namong kaigsunan nini sa balo dapit sa Pilipigan pinanguluhan ni Pastora April Mi Acapturan ug dapit sa Kagkoy o Dios sa mga Ilhig family, Brother Mario Ilhig uban sa iyang asawa ug mga anak. Lord, ako mga pag-ampo, ikaw mga panalangin kanila, bisag pa man sa tanan nga nagasunod o naminaw sa Sign FM 95.3. Kutob sa maabot nining mao nga frequency o power nining mao stasyon, I declare blessing sa matapos sa kanila Amahan. Labaw sa tanan sa nagwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, o nagashare o nagapaambit nini. Imong nakitaan o Dios ang ilang mga panginahanglan para sa ilang mga pamilya. Ikaw o Diyos magtagbo ining tanan. Panalangin ang ilang mga trabaho o Diyos. Ang pingi kanunay, labaw sa tanan, ang gugma, o ang pakigdait, mo ay magabugos sa tanan. Labaw sa tanan sa among matagos sa kapamilya. Salamat o Diyos sa imuhang pagkamayo kanunay nga imong gihatag ka namo pabor. Imong gihatag ka namo Ama. Sa pamasa mong station manager, Reverend Gideon Canilario, Pastora Russell o Dios uban silang duha ka mga anak o sa mga trabaho nga imong gibiyal kaniya Amahan. Bisan pa man sa among General Station Manager Reverend K. Ryan Macasaol o Dios, ikaw sa mga panalangin magatagpo ikaw sa ilang mga panginahanglan. Sa tanan nga mga DJ sa Sign FM, sa FM Radio diha sa dapit sa Pasay, sa mga Saison family, ikaw magapanalangin sa pamilya ni sa Pastor Renato Saison, Pastor Resi Baldonado o uban pang mga alagad nga nagasunod sa imong mga plano kabubuo. Salamat o Dios kung mga pag-ampo nga nakanimo ilabi na sa among kapalabot nga Thanksgiving sa Pilipigan Lord. Ikaw magasangkap nini sa among mag-eksunan sa mga dapit nga pinanguluhan ni Pastora April Acapturan Lord. Ikaw ang magsasangkap, ikaw ang mag-provide nining tanan. Labi na o Dios sa among overnight fellowship nining katapusan nga bulan o katapusan nga kagabihion Lord ni 2024. Ikaw magapanalangin sa malabot nga mga panahon sa among mga kinabuhi. Lord, sa mga katawhan nga naas mga problema, naas mga balatian Lord, ini mga taknaa, ikaw pa o Diyos ang ilang physical na bahin. Ikan sa ilang lapalapa at tubay sa pinagkaaling ulo, ug akong hingilan ang tanang matang sa mga balatian. In mighty name of Jesus Christ of Nazareth, by the blood of Jesus Christ of Nazareth, by the power of Jesus Christ of Nazareth, all the sickness come out right now in the name of Jesus Christ of Nazareth. Salamat o Diyos sa imong pagpatalingkod. Salamat o Diyos sa imong pagpaminaw. Salamat o Diyos sa imong pagtubag sa among mga pag-ampo anak kanimo. Ikaw o Diyos ang among gitaboy, ikaw ang among gibayaw, ikaw ang among gipasalamat at sa tibok namong mga kinabuhi sa tanan karon nga nagwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao. Ano na sila mga panginahanglan, isan pa man sila mga pagpanarbaho sa laing mga nasod Lord, sa mga negosyo sa kinagyan magipiyal kanila, panalangin sila kanunay Ama.
nakita ug imo na siren ang amo makasing-kasing una dato sa tanan nining mao nga FM radio. Salamat o Dios nga ikaw nag-supply sa tanan namo mga pamilya. Pagmintanar o Dios sa matagbulan, pagmintanar o Dios sa wifi connection. Aron ang imong mga pulog mga mensahe mahiabot sa kinatibukan bisan sa diing suok sa tibuok kalibutan. Salamat o Dios imong pagkamahyo. Salamat o Dios imong pagkabutan nga Dios nga way sama kanimo. Dungog himaya yan hanag gyud kanibang tanan pinagi lamang sa imong bugtong anak personal namo nga manluluwas. Amen o amen. Salamat sa Ginoo sa samang tagna sa samong higayon mag-uban-uban taw pang-adlaw ilabi na sa kinabuhi ni Ma'am Jessica nga nakaabot pa gyud mga igsoon sa atong awas ni Ma'am Jessica Carolio mga kaigsunan maibuntag ang uban-uban taw mga lawa sa atong nga programa ang imong pulong mo ilang parahan sa akong mga til o kahayag sa akong alagyanan makita ka na sa Salmo 5:19 versikulo 5. Sa ngalan sa labing ngalang din nga Diyos, sa Tibok Versa sa Kalangitan, sa ngalan sa atong Station Manager, Reverend Gideon Canilamio, sa ngalan sa atong General Station Manager, Reverend King Ryan Magasaol, aniyan sa inyong ubos nga lagap, ubos nga higala, ubos nga abigo, ubos nga sulubon sa FM Radio, sa 95.3 sa dial, sa inyong parang mga radio, o sa social media, Luzon, Visayas, ang Mindanao, even sa laing mga nasod o sa kinatibukan sa kalibutan. God bless everyone. Ang grasya sa Dios o ang pag-ambit sa walang Espiritu Santo, mag-auban sa tanang mga balaan, ikan ng orasaha, alas city na sa kabuntagon. May pagsigay-sigay, may pagpamahaw, o maayong pagtrabaho uban kanako ang Ginoo. God bless everyone.